Estate Company. Isibo, Banwa ang inyong orasan, impunto alas 6:14 sa aga. Gaga. Sa atin mga pinalangga nga tagparamati kag welcome mga abyan. Sa atin nga pagpagalagad sa palatuntunan ang kapihan talakayan chismisan serbisyo publiko kag iban pa. Kaya nga edisyon petsa 18 sa bulan kang Setyembre tuig 2021 adlaw lamang banwaran adlaw kang Sabado ano man dalir lang birthday ko. Mga kabyanan, hasta kami alas 8:30 ang takna sa aga sa pagdulong ka mga balita, mga impormasyon, mga kutso-kutso, tanan-tanan nga isyo kag topiko ka concern sa aton banwa nga pagpangalagad. Traka kita dapat istoryahan sa aton nga palatuntunan ay. Gani standby lang. Bokse ang inyo nga mga radyo. Kag hindi pagliso-liso ha. Rigya lang sa radyo natin yung itutok bagay urar magmuti pamatian. Kaya raka kita ka mga lokal ha, lokal ha, nga mga topiko nga tawaan gid ka pagtamad sa aton nga pagpangalagad. Baw kaligad nga Sabado wala ta no, pero antes karan igunaan ko slotasyon nga tana ma-take over. Hindi man gusto naman magsunod. Manan nyo mga kabyanan, diin ako naghalin, dito ako naghalin, sa may boundary ka Iloilo kag Kapes. May porsyon nga sakop ka Iloilo, may porsyon man nga sakop ka Kapes. Na sa Dumaraw, sa piyak na San Rafael, Iloilo, man mo nakilubang tato. Kay iyay niding ang bugto ni nanay. Libayon pa ni nanay. Edad na 83. Si nanay kahapon nag 86. Oh. Kung dyan sa kulasi ito, dali lang ito magbinta. 4 lamang rin ka tuwing. Sige, inom na dyan ka. Anlin kag insure. Hindi pa dyan magtiko likod. Just lulutasyo kayo niya. Mo may klabot ka. Utsinta dyan. Ha? Lutasyo? Kamusta? Kamusta? Kamutadan ka po. Abaw, ako dyan gyapon si Lolo Tasyo. Ang inyo idol sa kangidad. Sa tagsya ka Sabado. Daga ibaw kami sa pagpakalagad sa pagpamati ninyo
agad nga magtalakay ka mga kulanolag istoryahan dabon di sa atin nga pagpangalagan nga papuslan gid ninyo. Good morning. For me sa pamangkot mo kon makalabot ko ka Sien. Aba! Ano lo? Sien gini mo? Di. Mandan mo, dali lang man ako magkwan, bago cinta. Pero tibas kag pakwar, apo. Nano sa grito mo lo? Siyempre, kainom ka Evergreen Herbal Capsule kag garubing at Diyos Miracle Oil kag hindi nyo gid paglikawan nga mag-exercise pero ni amo rag sekreto no. Siyempre kinanglan ihatag itao tabad na suplementos lawas kag hindi ta magblatian da Diyos Maria Josep kag tapos alagaan ta man atid ko kaligan kag satisfied man ko kaligan ta. We will become, make it happy every day. Make it happy. Amo na yung advice ni Lolo Tasio. Sige, ano baga tupiko, takro na po, dapat tawan tapagtabot. Pero mo gusto ko magdabinta ang Diyos. Kung kaganisin pa eh. Ano lo? Gusto ko gani magsiyan pa. Agad makabuol, bako ka premyo. Hindi pre. Good morning dyan. Di mo group pre, mabuhay-buhayan ka mga group pre, kaya may hilot sa likod mo rin. Sino namin mo lo? Nag-dihod ka din say nga ang mga edad kanubinta Diyos, makabatod kin kag 20 mil. Aragya sa banwa kakulasi. Mat mo, ang 20 mil trapo bahal ito ka bagay nakad. Kaya man, raka, kaya nga ginamos, mga bakal mo po. Aba! Todlo! Ano nga ginamos, rang pirmi mo ginakuit-kuit? Amot na dagang damas. Sa tanan nga baraklon mo ko 20 mil. Andet ginamos kitnay mo lao. Basta ginamos nga kwanto na. At hindi terapis yang ginamos sa po daw lain daw binig daw. Kaga hindi taman ng istorya ka party sa berulan mo lo. Ora takmaan bas hindi ka man kalabot sa cinta. Aga panup kadlaw notasyo. Ati sige aboto si notasyo. Mga kabiyanan. Si partner bubit yan pa sa sagwa mang sulat na nakaroon ay ka pangapi pa to. Nga pangapi pa mga pinaraga nga mga tagparamati. Ano ang mga topiko nga aton tawaan kay tarapangod dili lamang magbuhay. Nagnaba gid man kaso ka COVID sa probinsya ka Antique, mga kabiyanan daw 690 plus na lamang. Kato dya, dali lamang mag 900. Dali lamang kani mag 1,000 sa record ka provincial health office pero nag-okay na kadya so doon medyo nakabulig-bulig ang although natin garantiya, pero kabulig-bulig ang travel restriction na. Ang ginaalaw lang ang essential travels or ang essential travel, kung diin ka nga banwa mag-agto. Sa piyak na bahin, amot na diyang mayad. Kamu dyan sa Sebastian, amot na yung mayad do. Sundanyot na niya.
Si Mayor Joji Lumugdang nagawa sa social media. May statement patana nga nagagawa. Pirmado na pa. Ang corona na positive ko sa COVID. Magkanya ba no, tikarlawan man no, ang nahamot lata. Ay ti lain pang plastar tag istorya ko. Tana nagpirma ka statement. Pinirmahan na pang positive tanagid sa COVID. Damot na diyang mayag. Ano bayaan nyo kung hambal ka mo nga positive sa COVID. Mas mayat na naka sa taguon ta nga hindi ang pumuloyo makamaan. Ora man nga tago sa kadyara mo tinion yan kung gusto mura matabuay. Sa piyak nga bahin mga kaabyanan, istoryahan taman karon ang mga development sa politika sa kabanwahanan kag sa probinsya. Sadyaran niya. Sadyaran niya mga kaabyanan sa probinsya. Kabi ka ginpost ko noy. Naragya kuno sa kulasi to o dihaw nga ang best choice kuno bisan ding retreat istoryahan ta ang tao na Paulo Javier Dodod Kadyaw tandem kuno mo although nga lain grupo hayda pero amot na rang istoryahan tra kuno andot pwede matabo kag daw mo munok tao hay kon kay bani di blang tandem na ni Gobernador Dodod. Mga kabyanan si Eli Garda ti andat ni si Paulo Javier ng buligan na tao although nga ura pa man si Paulo Javier ka file pero daw laban madlagan congressman ay kuon kang iba ang mga supporters iba kuno ni Gob Javier lamang hindi kay Eli Garda wanaw na ito pabayaan lang kita ni Loren kaligad to nga pinaktuig umpisa nga natapos hindi nga nagdaag kuno tana kon kay iba na binayaan na tado katlo lang tana kuno naguli sang tiki uraran na amuran tiyang may reaksyon pagid nan mo kung tandaan ta pa ko na hambal ni Pimentel na hambal na gid nga si Loren Ligarda kuno daw political prostitute mo ano meaning ka political prostitute. Miyan gid maghimo ka kamada sa politika nga kun haros lang ma-realize mo sulihib lang amo ran. Ang nakatabo lang sa tike andot may grupo ti mo nga si Gobernador Kadyaw sagi pati mo kasakay man sa sangka kabayo. Ang guwa na bunggoon mo ang darwa ka gobernador okit na mo kun okit mo. Bunggoon mo darwa ka gobernador, bunggoon mo darwa ka vice gobernador ay kung ano tao mo spiyak, tauan mo man spiyak. Tapos ang kakontranay nga mayor sa Banwa, gusto mo pagigpawayon. Di ba kanta na tibulang niya noy? Mangimanwa ta istoryahan. Kamo ra nga nag-decide kuno si Paulo nga madlagan. Kay daw ginamanipular la tatenrag sa antike kuno mga kabyanan. Ibang nga nagawa kuno si Paulo nga madlagan partner bobet berawrak na miya partner bobet na kon kang iba nga tao kuno ni Gobam kaya bier telamang ren total perintianay man kuno sanda ren nila ko na kang eleksyon Javier Kadyaw ang kontranay kag nagyasa kolase Joje Lumugdang wakoy kontranay. Kadya pwede ang choice ka klase. Javier Kadyaw mo. Tapos Joje wakoy na kontra ka ng sanda puros da ka parintianay. Say mano kuno tinyo kay oo ati oo ged mga kabyanan. Sige, patamyawan tara si partner Bobet kay daw mga politika kay siyo niya, uyo na gitna niya mo. Partner Bobet, godo. Yan itong bangil-bangil to to. Ay lang. Ya, partner Bobet, good morning. Ay lang. Good morning. Good morning, partner Romeng. Turon. Good morning, partner Romeng. Good morning, Lorotasio. Good morning, probinsya kang Antiki. Good morning, Banwa kang Kulasi. Yan nga mga programa naman, no? Kaya nga, dalawa ka oras kag tinga.
ginaimawan yan ni Iski Federation Jojo Lumugdang Rivera, Vice President Pukpuk Kadyaw, Pukpuk Ariel Dibuko, ginaimawan man yan ni Isbi Lirma Salazar, nga nagahambal nga limod kang kababainhan nga nagnadara sa konseyo. Ginaimawan man kang barangay kapitan kang Kamansiyan, ang matandes nga barangay kapitan kang Kamansiyan, nagaimaw man dya nga programa. Ginaimawan man dya ka MDRRMO Tibiao, nga ginapangunahan ni Migo Botbot Alabado. Kag kung sino, shout out dyan kay Migunil nga gamati ipirmi sa may programa ni partner Umeng, no? Kung gusto niyo magbakal dyan, kasminto. Kung nagpakot paras, kontakan nyo lang si Migunil nga Lim. Balik ni mo, partner Umeng. Nilem ko nakila. Lim. Lim ulit na. Bubi Lim. Bubi Lim gali. Gamatigid, nagulogid. Kaya ngay problema ka partner, wala panari ka nga pandisal nga namanamit kuno nga pandisal dyan sa Tibiao Bikiri. Tip dari ba may nga pandesal nga. Ano nga pigado. Ano na mo nga pigado, migin? Mura dari na may pandesal nga. Pigado kay kamig dyan, mura nga sa bakal pandesal dyan, ura kami dari na kamig dyan. Maluoy ka man. Mati iya partner eh. Nagalihog niya partner nga tamyawan ko natin kuno. Sige. Kakaroon man nagtag terman ka Miraculowel. Sige, tatarap pa nagtag ta. Mga biyanan. Parang kabulik ninyo. Sige. Kami ki topiko karon nga kwan nga standby mga pinalangga nga mga kagpramati baw. Taligad nga mga inadlaw to. May mga baha nga nagaluntad dya sa Antique. No amor dya nga gauge ta nga dapat makaligmat kita kay may mga pagbaha nga natabo kay suno sa pag-asa sa last quarter kuno lotasyo kag parte mobit ka tuig nga dya malanin niya kuno te kun malanin niya dya sige dya ora nanay basi kuno inadlaw blang ora nanay ti amor dya kun nagabaha kaligad semana ang inyo nga lugar ora ligmat kamo sa sunod at pati ka partner mo bet may bahal gid partner ang posibilidad bangid nga kung ano nga porsyon ang ginabaha partner may posibilidad gid partner nga mabaha gid yapon partner. Sige andam lagi da mga kabiyanan pati maan no dyan gabahol ang bulyong ka tubig pero wala nagabahol ang box culvert tamborong nagatabok halin sa takas pagto sa ubos. Nagatabok sa karsada mura galapaw ang tubig makabiyanan dyan sa kulasir dyan sa sa unahan barangay P sa Kalidad abaw galapaw ni dyan ang tubig Galapaw yan daw may kalog man dyan da galing daw hindi naging mapasubside masarangan ang tubig alis takas sa babaw nga ipagawon tabok sa karsada mura nga galapaw sa karsada ang tubig. Nagdarag ko nung pili ito dyan mainom. Siguro ko no mamaya mo yung krake nga kumangura na mo yung krake gasolina no sa kadlaw mabukbok gasolina bla badlay ka dyan may manutod bla. Siguro tanang tao ko sa gabay di partner preparatory partner mahal daan gasolina ka dyan mga kabiyanan pero kung gusto niya brato gasolina dyan ka mo sa barangay San Antonio Bacalo sa balay ni Kapitan Dampo ayon sa kasada taga San Antonio dyan mo bakal kaga taga Sora nga bahin kang tiki dyan ka mo hapit kid kag magpatugong sa kasulinahan sa barangay San Antonio limpyong handa nga gasolina amo ra mga kabiyanan okay acknowledge na natin mga viewers Sine Tere Cornelio, good morning po, pagret mo po sa anda ni Mama Bell, Papa Go Auntie Sweet, Ate Kayang Kyang, Baby Maiko, tadiin naman, si Nanay Shili, Tatay Babi, ag sa tanan nga iyon, ayun ag sa tanan iyon abogid nga salamat from Critzel
Drode and Carter. Ano naman? Andrade. Here in, dinja, mga kabiyanan. New Washington, Aklan. Ya, Tingala bisa, ko. Aklan, gap mati ba? Tingala, taga daw hindi ko kaintindi ka ng mga lingwa. Ni Tere Cornelio, mga kabiyanan. Okay. At taga Aklan yan, good morning, no? Si Buyet Bautista Pacore, good morning. Taga San Jose, nandiyan si Randy Lasa. Taga Lambunaw, Iloilo, tagiya ka sa Radio Station dito, ga monitor man. Sa atin nga pangalagad. Si Bong Antonio, sa Team Lovers, si Basti from, kay Bong Antonio, no? Kag Michael Victoriano Clarito, Jacob Biancio, kag Ruben White, pikaw ko, good morning kaninyo. Diyan kay Kagawad sa San Antonio, sa principal nga, retired principal, Kagawad Baristo Buaya. Good morning, ano mo, sir? Ang diyang si tatay nga may sarakyan nga Nissan nga pick up. The partner. Retired na daw. Retired principal partner, Kagawad the partner dyan sa may barangay, San Antonio. San Antonio, no? San Antonio. San Antonio. Ay. Matik natin na partner, premier partner. Sige. Okay. Mga kabiyanan, ano ang mga balita? Unahan tagro partner ang politika sa probinsya. Ang politika sa probinsya. Mga pilangga at pramati. Tidarwagid lang madlagan guro congressman. Si Lotasio, si ano man ang tutuod ng kanyang ngaran na Lotasio? Bay, kadar. Darwa guro madlagan, congressman, si Mr. Bautista, kag si Paulo Everardo Javier, former congressman, kang Antique. Yang mga biyer na perde legal eleksyon, bo grabe hindi magwantahan ko nung resources ka gobyerno gingamit kit. Makon di mo gagabol anay taos Palawan ka dulit upad to. Abo kita na to partner ang nakapa-perdi partner sa mga Javier partner, bangid nga ang ginamit nga mga machineries partner, kwarta, tanan financial partner, pagi sa kwarta ka gobyerno partner. Oo. Grabe no ginataogid tinakapulos kamo kato no. Mga kabiyanan. Now, balik ta sa politika ang analisis ta karon sa ibarman nga mga pati pangimanwag diya mistoryahan ta kun umbisahan tas politika mo. Dayo. Ang mabungguan ay si Paulo Javier confirm na kag si Mr. Bautista. Si Mr. Bautista bugto tanadya ni Loren Ligarda. Ang nang si Loren Ligarda, congressman aton tlad. Kag imaw ni Gob, kag anda kalyado si Mas Gobernador Dinosta. No? Mga kabyanan. Mas paborable kuno kay Ligarda ang sitwasyon koon kang ibangan nga delisar na makanti mo nga darwa anak ang grupo mo. Pag naog luwas ka na kunura biti darwa anak grupo gid. Prasbi ang gobernador na si Dodod Cadyaw. Mas portaman ka na si Fidelisio. Mas porta ka na si Dinosta. Mas portaman tanak kuno si Tanlangit. Abay kun matabo kidya sa urihe basi kuno pansiganer sa nakadya. Kang tapos sa mayor naman. May mayor na si Fidelisio man sa Banwa. May mayor man na si si grupo nanda sa Piak, LCD. Kon kay ibar matama tren nga pinsar. Ano taten di man na daog na sampok taten. Pwede tana kuno katao ka 5 billion sa Piak. Kwartaman sa Piak. Ora,
they don't care kung may naway isda. Importante tana ang common candidate. Sometimes kung inalyze mo, isabla daw, ginahimo tatan rin nga, kung kiba, nahimo tatan niya, tando lamang rin nga, daw ginamanipuloy tao, na, maamuran. Si Paulo, although nga PDP laban under Duterte wing, dapat may most dyan ni Pedricio, galing ko ni Paulo, bayalan dyan, madlagan na takdan independent. Kanya si Paulo, gaboro bisita sa mga buro barangay, kag ang ana direktang ni istorya, mga barangay kapitan, partner bubit. Nami nga kasi kang plano, partner, bangid nga dagyan sa talo sa may dalong partner, nag-amat-amat pangapanya, partner, bangid nga sararang partner, balikan na lang dati na mga realista partner, bangit nga mga beer partner, duro pagidman ang mga realista nga ginbuligan na kang anda nga mga termino partner sa lawit nga mga termino anda partner. May mga friendship rin nga nagtabo rin gananda sa mga pitali sa partner. Na okay ra kunura kuno ti kontra si EE. Kag kita nga daw ura ti basker nga kontra. Kita kang ibang nga antikin nyo nga si Paulo kag ti may brasihan kung paano magserbisyo si Loren kay man na kon kang iba si Loren kuno umpisa nagdaag do katlo la kuno makita diyan sa tiking nag uli na madagan ta na senador ang pabuslan ng bugto nambay kung ano ubrak bugto na diyan. Amoy isa problema mong urak takmaan ka background na gid kung ano ang experience na bangad lang nga bugto na okay lang butuhon ta lang nga mas rake gani banwa ko no mas edukado nga tao sa antike kumparar ko no kana kay mate ko nagtutrukan mo do hindi kumaan magambal parte sa panggobyerno nawamoran mga kabiyanan ang iba kuno partner bobit nga tinaho ni Kob sa iba nga banwa si Paulo anda congressman daw galingin ulo kang taho tlad kung ano ang sistema kay may dyan sa iba nga banwa nga lain anda gobernador ginadara. May dyan man si ibang banwa na ang lalaman ka gobernador lain man nga congressman. Ragyas kulasi, laban-laban ang matabo, Javier Cadyaw. May posibilidad partner. May dyan man sa ibang banwa nga iisanda, Fidelisio man anda gobernador. So bangod sa amburang karon ka ka sitwasyon, ay bangod may nagapangabayo darwapak bayo darana. daw ma-prepare daw ma-prepare taho sa puro lamang antikinyos. So example bi kun Javier Cadyaw tandem bi kun bisan ura sa daga imaw gid officially kung may grupo lang tanang naga-post daw nami dia guro nga tandimanay sa ibang banwanan partner movie baske guro no Basket ka partner pa bro mas dami pagkitra ka partner pamatian natin ang limod kang pumuluyo digya sa klase partner kun din tanda favorable partner kun sa may dudod iingatan dim o kun Paulo Javier kag dudod Cadyaw nga amura magwa nga resulta diya sa klase partner. Kung ni Paulo independent ako, bahala sila kung sino tulungan nila. Kung tulungan ako ni Gobernador, okay naman sa akin. Kung tulungan ako ni Fidelisio, okay naman sa akin. Hindi ko naman ginawa yun eh. Gusto ko mag-independent na lang ako eh. At the same time, hindi ko naman nirely ang pagtakbo ko. Kung tutakbo ako, pumupunta ako sa grassroots, sa barangay. Ito ngang isa eh. Si EE. Ginawagin ko no nga dalawang kabayo talaga ang sasakyan eh. Nangabayo na dalawang kabayo. Di pwede ba yun?
Kon kang iba nga mga obserbar sa trako ka tinaho kuno ni Gobernador Kadyaw. Ang hindi kay ii. Bangod nakita da partner Bobet na mayad na timo nga imaw ka mo ni Gobernador. Sagi pati mo kasakay ra bang sa sarang kabayo. Ano timo kurag na baboy mutmon kray na murong pisa. Sakto ra partner, pasaw ka mga kaprintihan dyan ni Gob de Kadyaw partner. Medyo may reaction ikaw ka nanda ka mabatian, bangad nga realista ang ginasagap man nanda ka nga loyal dapat nanda kay sa kay Gob. So karon makita man nanda nga daw dikto man sa piyak ang huyog ni partner. May pagkaduda-duda gid man partner sa dang mga kaugalingan kara kung sino gid dapat nanda nga buligan partner. Kung si Paolo papamangkot to na may nagpamangkot ka nati. Ano abi kung may posibilidad lang pwede ang grupo ni Kadyaw magbulik nimo. Na wala namang problema sa amin eh. Sa tutulang pwede naman namin pag-usapan yan eh. Mga mamuran. Ang sa akin lang na tulungan natin ang tiki. Kasi ayaw na namin sana eh. Kasi nakita namin na ako na partner, nakita na ko no nga for the past 3 years. 3 years ora tanagid nagtiraw si Lorin uli-uli rogya daw ginpabayan na ang antiki. Sino lang ga work rogya ko no? Si Dudod Kadyaw. Amo lang kuno ga work rogya sa antiki kumbala binayaan na tanang mga antikinyo. Kag sarapa mga kabyanan ang kuuna ura kuno tinlagnan ang mga antikinyo unlike before. Rako na kuan kuno lutasyo. Rako na makuhan. Na maguhan. Nauna na kung mag-agto timo sa mga Javier kuno maka ngayo timok bulig iti makita mo diyan kita na mo kaaging experience partner diyan sa San Fernando. Partner basta mag-abot yan ng partner ang magtatay partner mga tao partner daw pista dyan ng partner ga sinumbalik ng mga sarakyan partner. Kung baga sa partner may dalit dagpan ang mga taga-antiki partner kung ang isang politiko nga nagdaog digya permin ka stay sa antiki partner compare mo nga ginabayaan mo lagsa lang kagauli sa antiki partner. Kag ang tao kung ano ang problema dama pamangkot mo kag masolbar mo man eh timid lagnan tao kadyat na kaluluoy ko na kontrakan mo kaluluoy lat nas dudod mo si Lorin tanan hindi na makita kaluluoy lang kulot na si Gobernador Dodod ka Kasakoy partner. Tapos kuno karaan pa kuno ni Lorin ko isa ay amo kuno diyan pa amo ko na amo ra bla belang tanang iba nga mga panggobyerno dara diyan na bayan tanan sa politika at sa sitwasyon nga Realidad. Sa base natin sa realidad. Tang kon tanan ni Paulo Javier madlagan ta na bangad ang matao uhaw sa ginagtunan nga naandan ko na di lang naandan mo kung pila na dura maguhan ka partner. Laban yung partner eh. Maguhan ka pras ka makapitan. Kaunat na garaguyon tanar basta makabot si Boy X nga mangutana lang dyan si Boy X dyan si Pao Congressman. Urap sa nagbugtaw kran dyan na tao kayo lahat mo. Gapin nila hiren. Tayo ginatatap na gani kaginang bangkot. Ay naanad kung maanad ang tao partner nga amura ang routine. Simpre garaka gagto kran di ba? Gani ngay kanyang uri hilain gali tanah style ni Lorin sa pagpangalagad nga ura hindi gali makita sa mga Javier hindi ka makita kay Lorin ang mga naandan ka mantikinyos mura na maguhan plus karan kung mamangkot ka sa opisina ni Lorin kuno hindi makita kung kagwardya ti ano ta sabat ka kagwardya karan ano ka sabat kagwardya kag kung hindi man makagarantiya ang staff na dyan hinanglan i-coordinate pa Coordinate pandara. Asus mabalik tao nga hindi masolve ang problema kag hindi na kita ng istorya ura gisa nakaka-istorya nga pariya sa mga Javier no face to face sa nga Javier ka may amigo ko nga San O Morman ko karaan boss
Budlay, nami tanah kung karaan mo ko kis aja kung kadlawan lang ka ga dugang tao mo naton kuno kapgara ka. Amo blangaran. Naamuran ang kuon ni Paulo nga gusto na maglagan. Kay una-una raka ka mga Antiquinos ang na-deprive for the past more than 2 years. Kung naperde masanda, not because nga hina ang serbisyo da, it is because nga nabuntol sanda kang sistema blang nga gamitay kwarta ka gobyerno inubos nagi kuno kwarta ka duli ito ka darala dyan sa tiki mga senador tanam na mo amor nakuon si Secretary Bilyo inubos talaga ng senador ng congressman nyo doon ng senador plan dito lang yun sa tiki sa ibang lugar wala na tibano timo kung ang budget mo iba sa duli harangan na dyan sa Senate so gamitay puder amor ako na ko ninitmintil itong isang senador na political prostitute talaga ito. Naamo-amo mga partner. So, kung mag-amo na sitwasyon, partner, hindi may imbitar nga ang Antiqueño daw kapinsar regardless kung diin nga grupo ikaw, mga pili gid ka mga Antiqueños na. Namamuran? Walang posibilidad, partner. Bangid nga kung pagkabasihan, partner, natin ang nagakartabok sa Antique, sararanan nga kumbaga sa minus factor ka na partner bangit nga bilang senador ta na si Loring gani partner i-compare mo sa nang bugto nga wala ta kamaan kung ano kaya ang anang pamalakad sa panggobyerno partner bangit nga gulpi lang dyan nag-intra partner sa may partner sa may Antique naging politiko dyan sa Antique partner. So karon partner, wa natin magulang idea kung ano gid tanaya partner, wati kung ano blaya mayat kung may tinapusan niya. Kung may tinapusan niya. Bangit nga dito tatanaya partner mo ang representar mo partner banwa ka probinsya ka nga tiki partner dito sa may Congress partner. So karon karon ang mabal mo dito partner. Wala man ta kamaan kung abogado ya kung ang anang gintapusan. No ba ito partner madidiyo lang ka to kung ikaw congressman kinanglan may kapasidad ka para may limot man ka dito sa Congress partner para ang probinsya mo partner matawaan man ka atensyon partner. Malay mo kung tos milara ginahimo malam no silhig tura kaga driver lang ni Loren nila. Kaga bangat nga mas nadortan ikaw lang doon sa tikitip. Kaga mo yung partner ang pamangkutanan partner kung natawid din natin partner. Ano gid bala ang nagtulod ka na kaya partner nga mag-intra sa politika partner sa Antique. Ano ayhan ang nakita na sa Antique partner? Ang nakita na gusto na ayhan partner nga ang may legasiya yan si senador si congresswoman Ligarda partner sa Antique nga dapat na padayunon. Ay kung ang tawan mo natin partner gawin tulod lang yung gulpi partner. Kasi kung may mga nakita tanda sa Antique partner, nga bukat ang pagbulig sa pumuluyo partner, may nakita sanda nga nami sa Antique ito kasi may man involved na partner nga mga sitwasyon partner, nga hindi natin mamalaan partner, nga ang tao nga gulpi lang nagdalagan partner, nga wala kimon dyan nagtinir sa Antique partner. Nagkakambal si Paulo Javier nga ang gina-implement kuno nga mga development land, mga kabianan riya, ana pariya kauna. Kay man ang pag na-materialize sa tantis maghalin ang ana nga dya pagpungko na although man nagarabot iba ura tagari man kung ano nagarabot ka ana project kaya sa Antique pero ang naman lang natin sa atin reliable source ng ana budget tulad as congressman Antique ginagamit na not for the province alone kundi sa mga programa livelihood sa bilog ng Pilipinas because kinanglan na magastoy as sitting congresswoman of Antique kinanglan na pakitang gilas ito hindi mo buol ka budget mo sa bulsa mo kung may gamitan ka as congressman ginapamudmud na sa ibang probinsya as livelihood programa kumbaga ang imo budget dapat matepa sa Antique. Sagit mo pa-interview sa DCRH nga may programa ako ngayon. Doon ngayon ginagawa ko na. Doon sa Cotabato, doon sa Kalinga-Apayao, doon sa Pampanga. Amo na kung sa kapon mo ang ana nga budget nga as congressman, diin
Kaya ko ni Paulo, ang rang na-implement ng makarsada, raan na para kuna, galing nga iti, bangad nga ang proseso, tinuig pa, antis bidding, kag ma-implement, amo pa riya, na, kontrolkan ko no mga kabiyanan, ang mga programa ko na may iba nga programa kanis Paulo nga nga parte pala sa map, nadura ra ang map pala partner, nga may budget dira sa Western Visayas Medical Center, tapos dito sa Aklan nga hospital, nga kung mo hospital ka, i-cover ka lang kang map, daw pira-pirak milyon, daw sobrara 40-20 milyones. Kung tagayo ti mo bulig, kag makapasar ka, kag pwede ka mabuligan, ura timot baydan sa hospital. Antes natapos ang term ni Paulo, may bilin pa to sa Western Visayas Medical Center nga 3 milyon. 3 milyon ha? Wala na itong inbawi. Wala na itong inbawi. Kag re-align. Ingagaw re-align. Ginbayaan na lang. Ginuubos pa to ganin ni Loren exhaust. Wala na ito madugang wala na padayon. So amo yung mga tikindos kung masakit, preparar ka kay imo kwarta gastuhon. Wala ka og iti lagnan nga amo ka mga kabyanan nga programa sa health. Parte sa mga kadyarak do ekonomistra sa bukid nga ay ti may mga nag-retire. Wala ti mga ginabag-o nga hiring. Because nga wala gintawan budget as counterpart ang Division of Antique kang item na permanent item para sa mga bag-o nga mga maestra nga maigahire imuon permanente daron sa bukid. Tulad noy partner bobet kay rotasyon ka kulang kang mga manunudlo sa bukidan. Sakto ra partner, i-confirm natin kauna partner, kung natandaan natin partner, no, ako ay saragit ko kara partner, no, nakamaan kara partner. May natawag ka una ra partner nga congressional item partner sa may mga maestra partner. Oo. Siguro nagka-profit kay congressman partner nga magbulig partner banged nga may mga congressional item partner nga ginatao si congressman Javier partner. Duro kaya guro may mga mistra pa partner nga ang insidlan nanda partner congressional item partner. Diyan sa klase partner may darwa kaya natandaan ko partner mga nangayo kay congressman Javier partner paagi to tandaan ko gid paagi man to gani kanakan partner nga nagagpaangat kay angit kapag siya para partner ay tingopet na nara kauna partner nga makipag-istorya ang darwa ka mistra nga to partner sa may kay congressman Javier partner. Ang diyang mga maestra nga hiring sa hiring sa Antique na Dora, ang programa sa health na Dora, ura gitlagnan. Kag ang mga kapitan ura tidlagnan. Kita mo kauna bisan man kuton mo sinong kapitan sa klase. Sino kaninyo ka kapitan ang anytime para sa kauna sa mga beer ang makaagtos balay kang istorya? Magkakontak din partner, makatawag partner, may mga number partner, for example natin partner, kauna ra partner, ang Barangay Sinto Norte, ng kapitan na partner, halos ka panawagin na partner kay Paulo Pierre kung may kinanglan partner. Karon kung hindi ta gusto ni Loren ipatawag tinyo, sinuotan natin nyo, nga magto ka na kang istorya ka na, uraar na katabot lad. Sa staff ka magi partner ni Loren partner, hindi ka kadrikta partner, katawag kay Loren Ligarda partner. Amura nga ura tina-identify nga mga project sa barangayan nga ginangayo kapitan. Ay kapitan ura tsansa nga mag direkta agto kano problema des barangay. Di ba? So amura ang rason nga mabalik si Paulo. Ko na gani kabay pa nga ura at gamiton sanda nga bastante nga resources ka gobyerno mga kabyanan. Ano gid be na buol ninyo? Ay ko onyok to na ibuligay si Lawrence brak nami, yan o. Bagay partner, partner ng posibilidad partner na kung sa congressman natin pagkabasihan partner ang realidad kaya partner guro sa probinsya kang Antique. Mabal kita partner nga sa tilad partner guro kapanalaitay pa man gyapon partner ang mga loyalista kag mga leader ka mga Javier partner i-compare natin kay partner. Ay si partner na kung lantawan natin partner kung nabserbaran man ka mga kadyaw ya partner daw ka sarig
nagsarig sa mga kadyaw partner, digyan nagtawas-tawas partner sa kadyaw partner mo. Ang ano na, parang mabuol na ang mga simpatiya, leader kang mga kadyaw partner, from pamangkot partner. Kung ano kaloyal, CEA sa mga kadyaw partner, kung sino dapat nga buligan, urat gindeklarar pa tanang partner eh. Hindi ra kambal. Hindi ra kambal partner eh, kung Ano na? na Pedilisyo. Oo, hindi kanbal ray kontrahan ta na Pidrisyo. Hindi na mabayaw ra kasi dudod partner nga mahambal nga amoy ya buligin nyo. Oo. So karon pakita na karon to partner, kung ibayaw na ra partner, hidden agenda na to partner si Pedilisyo nga akin lang to. Pakitang tao lang to. So karon hindi kita naman nigdar partner nga mamanaan kita ka mga kadyaw partner. So karon ang magwa ra partner may posibilidad nga may arrangement ti matabo pagit partner kung nakita man ka mga kadyaw nga daw darwata na daw bay andaman gayawan no man plastada. Amo ng tao ginagamit na tapos na tao hindi na magamit. Dawa mo blaran ang magawa ra partner nga mga sitwasyon na partner. May balita ako nga nabaton. Kundi chairman provincial chairman si Paulo ka PDP Laban Antique. Rigto sa Manila, may nagahikota rigto, may perma ka manifesto, nakakasan si Paulo Javier as PDP Laban chairman, galing ura natabo. Kundi ang nagsumpala si Pedilisyo. Hay gusto matabo nga opisyali, buslan may mabulos kay Paulo kung mahalin ta na. Di kon PDP Laban, example, manang sino ka manihar? Si Loren Ligarda. Ngalain ka na partido na. Inyupit, tas andakaran, gusto na pa kamangan to ang PDP Laban. Ay gusto na nga ang PDP Laban suportahan ang bugto na. At the same time, common kandidata na kang lain mga partido nga grupo na nandanay dodod kadyaw. Gani ura matabo. Ano karo matabo sa balota kra hiti official candidate tana si chairman si Paulo sa PDP Laban. Kang PDP Laban nagsumba nas Pedilisyo ti ura kontra tsimpo mo. Tala lang butang mo dyan si Eli Carda. Mga kabiyanan, ang punto lang nagyako ni Paulo sa amigo ko man, itong si Loren, hindi talaga kontento sa isang partner. Kahit ako gusto niya iwalisin sa PDP Laban. O kanya na lang yan, kunin niya. Wala akong partido. Kunin niya si Pedilisyo, kunin niya si Dudod, sabihin niya, o itong dalawang ito, puro, PDP. lahat sumusuporta ito sa akin. Ang isa kong grupo, ang kabilang wing, kadya wing, makagrupo ko yan. May partido naman si E na ganyan eh. Itong kay Pedilisyo, PDP Laban naman si EE. O kay Pedilisyo wing yan. Kita nyo? Lahat kayo dito sa Antique magsusuporta whether you like it or not sa akin. So guwa na daw ginamanipulate kuno kita sa amo pa lang karang bagay. Rugya sa Antique. Nga gusto ta magsunod-sunuran lang kay Loren. Wanaw. Ano na darabi ni Loren karon sa Antique kang tanan nagpungko? Nagdiritso tupad. Dili rin to pad to. Kung nagdiretso dapat to partner, bahal naman to nga bulig sa pumuluyo kang tiki, labi lang gid pandemya kaya partner. Bahal man to daad nga mga mabulig sa mga wara-wara partner. Karing problema partner, antes ng eleksyon, depende ra sa atin mga malagbuto sa kaya nga sitwasyon kung nagapati pagkitan na ka mga propaganda ka mga kang ginuubra ni Loren partner. Kung ni Paulo, total ginaumpisahan ni Loren Roman Kalabugay, anar lang na PDP gusto na. Itao kay bugto na si Eli Garda, itao sa bulaan na pito ang grupo, spiyak tanan, buso na. Sa kapitan na takan ma-direktar lang. Baka ma-realize na mga antikin nyo, kagrupo niyan si Dodod na parang pinapasabong tayo nito base ko ng grupo man ni Pedilisyo kay Paulo pa matapa. Amo man ang ibang porsyon ka grupo ni Dodod, base mabulig pa Paulo. Ang pinsaranda, bukan at grupo-grupo. Pinsaranda, balik ta sa puron takin nyo.
Bahal ang posibilidad, partner, bangit ko ng taon gid natin partner no ang sitwasyon. May kumbaga sa no may delikadisa ta na si Paulo Javier partner bangit nga una nga bis wala ta na nag-commit sa darwa ka nagadalagan nga gobernador partner eh. Ang CEE partner wala ta kamaan kung anong kadalam niya commitment na sa kay Petilisyo, kung ano makadalam ang commitment na kaya kay Dudod. Bangit nga nagagawa partner mo nga klaro-klaro nga gusto na darwa ka kabayong sakyan na. So karon dependira partner sa commitment kag dependira sa nagadalagan nga gobernador kung nagapati sanda kay ii nga amor nga commitment ang gusto na matabo partner. Pira karakaran ka grupo ni Gobernador Kadyaw sa Kapitol, kagatsat tinatanganim. Di naman giingan. Ikablang ni mo narak naman. Na manaan na may grupo, ito man sa piyak. Di kung ikaw sa Petilisyo, paano mo man mamanaan rin, nga ikaw gibuligan naman. Ay hindi mo man alam, baka sorry, sa saring tibo, kay Dudod pamantana, di ba? Parehas piyak nga katera, kundi in loyalty kang animal nga eh. Amo lang na partner ang bahal gid nga sad sa ni Paulo Javier partner bagay nga nami anang pangpadalagan kay ginbalik na kita na sa mga dalang partner sa mga kapitanes partner ay banged nga ura ra ta na mayhaan partner magparapit sa mga kapitan banged kang tana congressman partner ura man na mayha ang mga kapitan nga magparapit ka na partner. So, sadya, raka nga banwa, pras dya skulasi, totoo lang skulasi, no? Ang best choice ka kulasi, siguro magwa nga Paulo Dudod mo. Ha? Di ba kung tranay ko na sa Paulo Dudod? Yan. Kung kagi mataday mo partner. Di ko bakuton mo sa Paulo, ti ura mat problema, pwede man tanda mag-imaw. Kung ni Paulo, pwede may magsama ni Gobernador Dudod. Actually, parintianay kami karan. Ha? Di ko ikaw grupo ni Dudod, bisan nura pa opisyali nga balas Dudod nga kay Paulo ta. Yang iba nga grupo na ran kasunod ka na, nga panilaga partner. Sakto ra partner kag matabo ra partner kung magamura matabo partner bahal gani ang posibilidad kag bahal ra pabor kay Paulo Javier partner banged nga wala ra ti pressure ang partner mo kung ikaw si Dudod partner kag mong tawo Javier tag na darana pabayaan mo lamang partner mo ang lagsen mo lamang personal mo man kag galingan na bay radya kung sino nang congressman nga importante ito na nga kuta na darana partner daw kung baga sa anong partner daw imbis nga darwa ka kabayo sakyan ng partner magwa nga urat kabayo na nasakyan partner. Panahon na lang mo na partner. Amura matabo ra partner. Ti, pwede man darwak bayo. Bay, ka pangabayo, darwak bayo, darana. Diyan tanay, butangan na bla ka... Kalisa? Si Pawin na ka partner. Sa darwa na kakabayo partner. Magagat kig masipaan pa tanang partner. Ka darwa na kakabayo. Amurang bawal posibilidad partner nga matabo di santiki partner. Diya sa kulasi na tera ko sitwasyon eh. Javier Kadyaw ang iba magwa nga kwan eh. Tapos Joji Wakoy. Wakoy. Actually kung terakan mo relasyon ni Javier ni Paulo kag ni Dudod, printa names na kya. Ha? Kag si Mayor Joji printa names na kya. Sangka grupo mo sanda. Ti andot di mo pwede magistorya. Nga ginalokor tinyo kataga bakan nyo man tat parintis lorin ngan. Kag si ngan. Ura man tatan ti kano ano dyan serbisyuan patatan ka pagay kung saan all na nadagdaman ngan. Na amo ra makabiyanan. Ti ura tatat labot na kay Captain Tilisyo kung may agat na kay Gobernador Dudod no ti ana mat na no sa gobernador na nga bahin. Ano istoryahan lahat ng congressman. Mga kabiyanan. Dapat stick to one ka Loren. Kundi imo grupo gid. Didiki ano mo ano mo diyan sa payag mo diyan sa tagantikin nyo nga ang suportaran kita na ni si Dudod. Ipibantala diyan sa bilog nga kagambalan mo gid nga bakan ura naman ra ginabuligan si Petilisyo kundi si Petilisyo ndio magsaring darak nimo. Diyan at least pakita mo karon ang diretso mo gid diyan karan nga mastik mo ang bugto ko buligan na kita na si Dudod Kadyaw. Sa mo yung matabo kung ano man matabo kung ano man mga isyu kagruwa diyan ang kapaturan tana nga si Dudod kita na ang buligan ka bugto ko kag ako mismo mabulig taman kay Dudod para at least nami man pamatyagan partner ka mga grupo man ni Dudod partner. Para nami pamatyagan ka grupo ni Dudod. Hambalon gid ni Loren.
hambalan gid ni AIE oo. Double A AA. Ni AA o kun ni Mr. Bautista Blino ng Bautista. Nga ako si Mr. Bautista. AA Bautista nagadeklarar nga ngakon buligan gid gobernador loyal gid katama. Para ni maglain buhat ko supporter sa akin ko, bibla. Amo si gobernador Dodod Kadyaw. Oh, hindi, okay ran. Kag ako gadeklarar nga bakan ko kandidato si Captain Fidelisio. Kati kapaabot man si Captain Fidelisio tanan man balikan. Bahal man ang posibilidad nga kapabot man si Fidelisio partner. Oh. Pero ang nalantaw man ka mga kadyaw partner no nga ang ginalantaw pananda kaya partner kun amura ang bal natin partner kun ideklarar gid ni II partner si Dudod. So karon kun hindi na ra maobra partner, bahal ang posibilidad partner nga daw hindi na magpili partner. Mapaulo ang mga taho ni Dodod. Hindi na ma-pressure partner nga ni mismo ikaw kung ikaw gobernador kag amo lang man na imong congressman natural lagsan mo lang partner daw kanya-kanya lang ang partner ang lagsan hindi mga panya may posibilidad nga hindi mga panya partner ang grupo katay Dudod kay II amo ra matabo partner bayan namang nanda ang congressman nanda partner kung si Paulo kay Paulo Matimo basta nga gobernador mo timo kadyaw ura ta ti pressure partner da magwa pula kag puti partner. Ang matabo kaya partner amor ay. Makanya-kanya sanda. Why? Ha? Kung makanya-kanya sanda, ay ti darwa man kandidato gusto nag-ani mo, di ba? Kung ikaw grupo ni Gob. Bayir lang si Iran. Kampanyar na tatan sa atong kulingan. Di ba? Total may grupo man to nga Fidelisio bulig ka na. Di ba? Mas bakan pati bugat. Ilas magang ano. Sa grupo ni Kadyaw kon kugalingan na lamang pinagana. Na. Kag amo kita matabo partner kunang tawon tama na panunta partner ang sitwasyon sa tiki kaya partner da amo gid matabo partner nga lakson namang ni Kadyaw partner nga ang dato na gid partner lamang kagalingan na. Ang yagid sang kapamangkot pagit partner. Kung nagapadayon man partner no nga daw gagwa man nga suportar man si kay Fidelisio, ang pamangkot kay partner ang magwa nga sampol balot. May posibilidad partner nga may magwa kay sampol balot partner nga Fidelisio partner mo. So karon mamanaan man ni Dudod, may magwa man partner kaya nga kadyaw ano pa. So ano karon reaction mo partner diyan karan nga sitwasyon. Magwa man bay sampol balot nga Javier Kadyaw ni agat nawa ni may magwa man karon nga Fidelisio Bautista. Magagat man na ginawa ni ni ang Kadyaw. So karon man si kanay lamang tanaya partner. Magaba ang anda ka grupo ay. Kuba kita na. So ora kontra tiyempo tas Paulo ay nag-grassroot na. But problema tanay ora commitment ta na sa darwa ka gobernador partner eh. Unless lost ang tanah kung ang gobernador na mag-commit ka na. Bakit ang posibilidad? Pero si Paulo Bierta na wala ka na nag-commit sa darwa ka gobernador. Pero si Ita na may commitment sa darwa ka gobernador. Klaro man naguro kag man lagi na pasampok na. Sampok na ang gobernador. Si Paulo Bierta na urat pakialam ta na sa gobernador. Yata tanan nagbuo leader sa mga kapitanis na sa dalom na urat pakialam ta sa mga mayor. Urat na tigina pasampok mga mayor. Urat na bahala tinyo diyan basta ako takon ang ibulan ko lang takon nga mga tinawo ko sa kapitan takon na kumpisa. Urat takon na kumpisa sa may babaw sa provincial sa SP pagto sa mga mayor para nga magdalagan ko kundi nga digto takon nagparapit sa mga kapitanis nga madalagan ko so karon binag-binag yung partner kakadyaw kag Fidelisio partner nga matabo kag matabo kaya na partner. So bakan ti mayad nga matabo sorry ang matabo ni sorry nga pabayaan kang kampo ni Fidelisio si EE amo man ang kampo ni Kadyaw pabayaan naman si EE. Ang andar lang tanay mo on bansig sandar lang padaag kang andak gulingan sa gobernador. Amo kita na partner matabo. So kung kasarig si sa darwa na grupo na darwa bayo na mabutang ta na sa kuon nga tabtaban mabutang sang alang so may tendency nga na isahan ta na ni Paulo kay grassroots level very stable tanang ana organisasyon
Kag ya partner, no kung natabo natin partner. Kung ikaw si Dudod Kadyaw partner, sa karon niya mo yung matabo partner. Unless luwas lang, no? Ma-troubleshoot na na yung nga sitwasyon. Kung mayan si halimbawa karon nga daw duro ta grupo ni Kadyaw-yaw. Amoy lamang buligan ko, amoy deklarar ko gid nga buligan. So karon mas gungon pagintuang ano, ang Fidelisyo, ti ano pagin ura ti pagtunan ba na partner banged darwa ka gobernador may commitment na partner eh. Kung mapulswing ka na kay Kadyaw partner, may posibilidad nga mabatyagan man ang sapiak nga grupo sa grupo ka ti Fidelisyo. So karon magwa ra partner nga mapulswing karon to si ang tinaw ni Fidelisyo partner kay Paulo Bier banged nga may ugat sa na partner. So karon magwa ka na partner nga daw magwa ta na nga daw piyon naman na partner nga tulod ka ko sa diin amo lang gid ramang sitwasyon matabog sa tiki partner. Na amo rag ti ko na mo mas wise nga desisyon kag plano ana ni Paulo nga ura tanan ti commitment sa gobernador. Sakto gid na partner bakal kita ng posibilidad nga wala ta natin commitment una-una nga bis partner daw kung makasano prevailing ba't mo partner maskin sa din lagi mo akto pwede di mo ka ngayo ka bulik kay Dudod nga brigan man yan sa nang tinawo ni Dudod no at least bukat hindi ka daw ang ditso kay Dudod sa mga tinawo na daw bukat budlay sa kagalingan mo bla partner raw nga rabi realista gid ra ni Dudod kag ay mo kauna ra tao pwede mo mahingyo partner nga maskin gamay maskin papaano makabulig ka nimo partner. Ang bakal posibilidad partner ni Paulo Bier. May mga mayor nga ana ni Fidelisyo. May mga mayor nga ana man ni Dodod. So gudi kaptan na ran. Okay. Prasbi sa mga mayor ni Dodod. Sa mga mayor ni Dodod. Pwede si Paulo makasulod congressman ay teng ana tanang agtunan mga kapitan. Kapitan nga under sa mayor ni Dodod. Now ang amo jar man ang pigaan kundi imambal si EE. Hoy, mayor. Ang mga kapitan mo diyan pigaan mo gid. Di ba? Sa grupo ni Kadyaw lang Estudianta bayan tanas piyak pro amo man piyak ang sitwasyon. O sige ako bala ang sunod na mga kapitan ba ako mayor. Now, kung may commitment kapitan, kay Paulo ay tinagrassroot na. Kundi, ang pressure kay, ang pressure sa mayor, gidi. Sa mayor. Di tanang, Paulo versus mayor. Mayor, Ito yung kung ani Iligarda, mayor nga, iti basi kung bagal Paulo mga kapitan ba dyan. May iba nga kapitan nga koon, kunik mayor laman tanaw at problema tanaw pruti amon tanaw mabulig tamon sa babaw blaran. Hay ang imuon kuno ni Paulo luwas sa mayor nga kumbinsido naging nga na ano ka graslotana. Ura tana kuno mag may iba nga mayor nga kakuon ka na kundi pag-agi kuno ni Paulo ang kwarta nanda pagga daman gyapon kapitan. Ti ibang kapitan tanak hindi magsugot. May ganira diktak naman. If we did ako ng balon mayor, ti kon mayor laman ta nabulig tamok nimo, pros congressman direct taman kay Xavier. Dama amo man. Amo man ra sa iba nga banwa, ang sampal. May mayor nga ana man ni Fidelisyo. Na kundi magambals da kala kundi mag-aagis Paulo naman nagat naman man ng mga kapitan. Ti may mga kapitan da kuno nga amura anda mayor. Ang mayor nanda amura ang mayor man ni Fidelisyo. Pabulig sa nas mayor. Pero ni istorya kung saan ni Paulo, madriktaman sanda kay Paulo, pero mabulig sa nas mayor. Hayang gusto matabo, kabga mayor, maagi si Paulo sa mayor. Pagtuspitan. Pagtuspitan. Yang mupitan ni trasugot kaya yung kisa akon ang budget maagi si mayor, nireklabot mang nanda. Kaya bakal partner, no, namin nga strategiya man yung partner, no, at least na bulgar man natin partner, bahala rin sa najagra partner, kung ano, paghangop na nagra partner, nga wala ka nag-agi sa mayor, wat lapakan ka mayor, piyak nga mayor partner, wala ka tayo, ay wala timot kandidato, wala kandidato, di mo, bahala, bulan lang ka leader, personal ko lang takanan, kung kapitan man niya bulan ko, kung kagawan, pero wala taka nag-agi sa may mayor. So karon ang budget ni partner. Halimbawa karon tagtaganay kwarta, ya mo lagi mas. Tagtaganay. Tagtaganay. Karon kun itaom mo ang 5 ka milyon sa ka mayor partner Dala basihan natin Ano matabo itagtag na to sa kaugalingan mo? Hindi. Tagtag na to ka mayor sa nang kaugalingan.
Kung nang lima mo to kamilyon, dugangan mo pag hindi na ka mag-dubli gasto, partner mo. Dikta mo to sa kapitan, partner, kung pira tagtagan yan. Diretsuran, ura rin ka, ti, agyan nga, mayor nga dapat mo pagatawan. Now, ang strategy ni Paulo, kung sundon man dyan tito ka na mo, daw dibaw. Di kung di mo, hindi na rami mo, masunggon, grupo na lang. Grupo na rin. Gabaran. Sa una pa lang, mura ka na nag-commit. Na. Bahala rin ta na ang darwa ka-gobernador, nga kung sinuta ng tanda ang commitment tanda, ang commitment na tanda, dito dapat ang commitment na, ang gobernador na nag-commit nga buligan na, bukat kuon nga si E.E. Bautista, ang nag-commit nga darwa ka gobernador buligan na. Daw malain da ma-changes da ang sitwasyon. So karon nang nagwa ta kaya, ang commitment na ni E.E. Bautista, darwa ka gobernador buligan na mo. Ang kay Paulo ta na, wara ta na maskin mayor, wara buligan ta na si Paulo. So karon pa gusto ta talaga na banwa partner. Pwede na kung sino nga mayor gadalagan yan sa may Presbyculasi, darwa ka mayor gadalagan. Pwede na kagto sa sang mayor to. Pwede na kagto sa sang mayor. Ay bangad na ta natin commitment nga. Kapitan, pwede na balon. Bulan. Hoy, ikaw. Congressman Lakon. Ikaw akan ipatindigan nga mayor, ikaw buligan ko wara commitment ta na sa mayor kag sa may mga gobernador. Sa kapitan lang man tanan nag-agi, tura man taglagan mga pitan ron. Wara. Sugot ganit na ng pitan na nga ti. So kung congressman, direktag natin na ukilat na ran. Na kunin mo ni iirang sundo na bangad nga kita na effective. Hindi na rami mo. Hindi na rin mo ra. Trabo ka or kita tanan yang partner. O darwa pak bayo kita mo. Bayaan mo pa madrikta kas pitan. Pa gusto mo sundon sa Paulo. Tinawawaw timokran. Kadyan sikrito ko sa Paulo meeting na sa mga pitan. Ti ko na mga pitan nga nag-commit ka na ti kung prisoron kami kami nasugo kami ni Ikuno naman ti bulig man taman mayor ni mo, ikaw lang hindi na pandaraang babaw, lain man naman commitment kini mo, lain man naman commitment sa babaw. Kag hindi mga partner matabo nga sa amo kaya nga sitwasyon ha. Luwas nang gid kun maglain pagid ti ura pagid man matabo nga rapit lamang eleksyon. Po ang commitment ni E.E. Bautista partner sa mayor, darway. So karon ikaw mayor prisuron mo mong kapitan nga oy dara si dara to si E.E. Bautista. Bangad nga man man nga mabulit man to si E.E. sa may mayor manipulation. Di ba? Ang gagwa na partner, hindi na ang gwa na partner, hindi na mapatihan. Ang mga pinakasimpleng mga analysis partner. Hindi na mapatihan. Kung ikaw mayor, mapati ikaw. Nga ikaw mayor, ikaw under ka kay Gob Kadyaw. Mapati ikaw nga hambalan ka ni E.E. Bautista nga presyura tao mo. Ay amo man to hambalan sa piyak na mayor. Sakturan. Di ano ka magwa bay. So karon di mo magpati partner. Ang magwa mo karon daw magwa partner nga bayaan nyo na nanda sa ultima obra partner ang mga mayor partner ang partner Si Bautista partner bahal gid ang posibilidad at least was nang gid partner ko ni pakita na ranggit man baka na ti mayor basi biyaan pa dyan ni Dudod last minute kabiyaan man ni Pedesyo bansig kamas na lang sandaran kamas na partner ay bangad nga hindi ta nanda mabasol si Paulo partner bangad nga wat mga commitment na sa mayor partner si Paulo at commitment sa gobernador. So karon pag gusto ta tanan partner. Kaulag strategiya na nga ura laman ang kang mga antikinyo nga daw sa ura lang ta kay Paulo partner. Kung may mga strategiya rin tanda nga ginaplano rin partner. Wala na magmahal sa mga mayor. Kung mamangkot kita, ano plastada? Mamangkot kita sa mga klala natin ng mga mayor. Ano plastada ni Paulo? Gawa kita magaling gamangkot tanay nga ayan madlagan si Paulo. Ura katamaan nga sa dalong lit at tanan nag-umpisa. Kag ang nanamian ka kapitan ka dya, ay ti una-una mga Javier Lacona, kilala rin ang dara mga kapitan mo. Ibang kapitan, bubuhay rin nagpungko mo, balik-balik lang, di ba? Kilala rin ang dara Javier, kag kamadamdaman ni Buy Extra, kilala naman ng Yapon. Laban kita. Dayaw ko, amor ganyan na dayawan ko kami muryak tao, nga ito nga bisan mo sugalaw mo, basta buhay rin. Kilala na tanan ng mga leaders pariyo. Te pamangkot. Kilala natin yun ni Amorang hindi posible ma-grassroots si Paulo. Kay Rakdo Yapon ka tinaho ni Nanda Kuna. No? Kag daw amo man niya kuna ginihimo da. Hay sa Patnongon may diyan nag-istorya nakas Patnongon. Kauna ginihimo ri ako ni Boy X nga nag-agto sa kapitan sa grassroots. Hay beken gito ti ana mga mayor. Beken ti mayor. Beken ti ana kalyado ang kontradakto turing pa to kung Sally Perez o kung mga Saliban. Ura ta na ti grupo. Ti nagagto ta na sa mapitan. Ti
ang kuonan daw mabalik kaya kuna ang ginimo ni tatay na nga sakoy-sakoy mga habier nga sakoy sanda sa baryo. Direkta sa grassroots ora arga agi sa mga alkalde. Pero matyagot na sa kulasi di maagi sa alkalde. On ko may nakuna ka na wala man na confirm pero tuod daw. Dura man confirm lang ni sis natin daw wala totoo na konfirmar. Migo tam lang ni ngambal niya. Pabulig siguro tinaho, butang ko ba hindi, talapay istoryan si Mir Joji, no? Mga tinaho. Mga realista na lang. Mga tinaho ko no ni Mir Joji, total istoryan is darin ni Kadyaw, natural makadyaw sila. Kadyaw kita nara. Kadyaw na. Pero duwa-duwa, wala ko mag-iiran. Ha? Pwede nga magpaulo, pasandaran kran. Bagad sa faktor nga, siyempre kung tinahon Mir Joji, dyan kay, ora pa man commitment kay basi Paulo mga commitran. Diba? Dipindiran si Mir Joji, hindi mo man mabasa isang mabasa ko lang pinsar ni Bani pero ti daw may reading between the lines na kahit ano mangyari Joji, beer pen niya. Pwede mo nagsalas Bani. Ha? May bal ang posibilidad partner kung sa Kulasi partner bangad nga nagalos natin nga tinir sa Kulasi partner no nga ang presyuranay man partner kagalos ang gagawa sa tao partner no nga kadyaw lang gid man na partner ang gadalagan pagid man niya sa Kulasi partner nga dawra pa man tanan kun nga ay may arrangement kay mayor nga mabalik pa loob sanda. Pero dawra man tanan butang partner nga ang buligan tanan ni Gobgit nga klaro nga si E.E. Bautista partner di sa klase. Ang analag na Wakoy, UJ, kag gobernador. Amo lang gid man tanan arrangement ni. Ay bangan nga parentyanay tanday balik loob ang taga klase. Pero dawra man nabutang nga ay abay balik loob si Dinusta, abay balik loob si ano pagbalik loob tanang ran labot-labot matatanda kay Mirjuji. Sakto. Ang balik loob lang tana kadyaw kagang ay bangad nga bir bangad parintyanay sanda nagbalik loob ang mga magparente nga bagad nga rivalry nanda sa politika. So karon labot man tana wala man tana nabutang diyan nga nagbalik loob si E.E. Bautista, nagbalik loob to si Dinusta. Paano mo mabalik loob? Ano nang balik loob ni E. Bautista o kay Joji? Ano balik loob man ni Dinusta? Urat dapat nga mahabalon man sanda. Ay, nagbalik loob kami kay Joji. Ay, ano para ano ba? Si Dudod Tana, ang may posibilidad lang nga dapat mga balik loob. Bakit nga parang sa sanda? Kag nag-rivalry sa may politika. Kag ang istoryana das politika party man tana sa mayor kag sa gobernador. Gobernador. Ura man tanan na butang nang diyan nga balik loob nga bay ang abay ang vice governor kag congressman. So kung may danay gyapon si Paulo kag si Joji, may posibilidad nga ura magaba. Ura ta magaba. Bahalang posibilidad nga ura ta gagaba maskin una nga bis. Matabo nga congressman Paulo, pwede matabo nga Paulo sa Kulasi. Dodod. Joji, Wakoy. Mura bahal man posibilidad bangad gati kun ibasyan natin sa hambal ni Gob Kadyaw, bangad parinti na si Joji. Ginabaton na kag gina-acceptan na nga kaparintan na Joji. So karon si Paulo Javier partner parinti man dai. So karon bakil ang posibilidad partner no nga may changes to matabo nga basi magbalik loob man si Dudod kag si Paulo bangad ginimo na sa klase. Bangad ko makita ni ay di ura man pwede magbalik loob una pwede mabuligan ka makadyaw si Paulo sa Kulasi una ura tigin pil si Paulo man nga gobernador ura tanagin commitment na sa kay Fidelisio dibla kita man natin wala tanati commitment si Paulo Javier kay Fidelisio wala man tanati commitment kay Dudod. So karon ikaw bi nga si Dudod ay ang commitment ni E. Bautista may commitment si E. Bautista man niya guro ka tinawag Dudod Maskin na, managalin natin yung ultimo lang kita partner Nga darwak bayong na darana, ginapasampok na. So karon na matabo, pawayaan mong Kulasi. Laksin mo kita ng partner, kung ikaw si Dudod, no, advice mo na binat sa atin nanging mga kunbi kita, advisor ni Dudod. Makalaboto ra ka ng atin ni Dia. Kung ako bino, ang advisor ni Dudod, okay. Mas, kung nagapait-pait kami kaya, kung hindi ko yung pagpresyoron niya ang mga berya, nga si Paulo ya, bangad nga parinti man niya, kagduro man tinako na ya, malandslide na may bahal posibilidad partner nga malandslide na si Dudod Kadyaw sa Kulasi miskin no matabo
hindi magdaba sa 10,000 ang bansyon ni Dudod partner sa may kulasi. Sa mo yung nga sitwasyon na tabo. Bangad nga kung pabayaan na bagay partner ang congressman partner nga analang gid ka ugalingan lagsan na sa kulasi partner. Malapaw pagid guro partner sa akin analysis lang gid. Ang kon kay ba kun amo man lang yung obra ni Ligarda nga sakay sa darwa ka kabayo, kun ikaw studod, salbaran mo lang na mo. Ay kun total sa Paulo ora man ti gincommit kay Fidelisio. Pagkita karon ka kampo ni ka nagabulig kay Paulo nga daw pinabayaan ko ron ni Dodot dya si basi mabulig pa dya si ang grupo na kay Dodot. May posibilidad. Di ba? May posibilidad. Mas kinuratan natin commitment partner, unless luwas ng partner, kung bira-birahan pagid, nilurin ka tupad ang nantiki. Maskin pa paano, mabrabod na yan, pero mas lain, mas lain ang kumpara. Ibangid nga nasyonal ka, galansar ka na sa mga senador ka na si Lorin. Kanya si Lorin, kapatay-patay sa nasyonal. Patay-patay tas nasyonal yun na. Siyempre, kung magkampanya, katlag, lagan ka senador, magasto ka, di ba? Kapungko ka congressman na mura nga part ka programa na gani na dapat sa tikim to pa budget na as congressman ginamudmot ng sibang probinsya mura nga ura kat makita nga gintaos barangay gagtok pitan nga ayo project na kung ano ang nan mo kung kapitan gagto sa provincial leader congressman gobernador may ngayon gina para sa barangay dahil tanda kamaan kung ano kung lanon na mo amot na una ginimo mabirbay kung ano magtok pitan na lista daw gym, water supply, kasadahan to sa portion nga mo to. Amuran, bisan tag 1 million, 1.5 lang natin, amot naglanan barangay. Diba? Kadyat na, kung may programa, ura, kaut kita nga, ang mga ragkal ng mga four lanes run, kung ni Paulo, budgeted na kuna, para kuna, umpisahan na last 2 years. Tiginbid, last 2 years, sige, implementasyon mo lang. Sarap pa ya partner no ang dapat natin no i-mindset ka mga pumuluyo kang probinsya kang Antique kung ano ang nagtulod kay Bautista nga magdalagan kang congressman ay bangit una-una nga bis maskin ideya sa pamulitika daw ra man natin ti mabasahan kung ano ang record na kaya partner kung naging leader man kung na maskin kauna bisis pilaan na partner kung ano naging taxi driver lang kung ano may bugto lang ang nagtulod lang ka na ngay may bugto ta na nga nangin senador, nangin congressman. Bukat ba siyan, partner eh? Kung nagdaag bugto mo, nga madaag ka, partner eh. Naging empleo, blara sangka opisina nasyonal ito sa Manila, kunuraman. Amor nang sangka... Batyag ko, ora eh. Amor nga, amo gani ang pamangkot. Ano ang nagtulod ka na, nga magdalagan ta na sa probinsya kang Antique partner. Kagi mo kita, partner, kung paano na magtindag, paano magamba, kagi mo kita. Ora partner, wagi ko ka kita partner nga nagtibo ka imbitado mo tatong partner kung magabot niya si Paulo partner, si ano partner, si DA partner. Ambay kung magabot Paulo partner, kung magkadana ta partner. Ati ka salad-salad, tanar to sa mga balay ron. Mati ko may meeting sa mga kapitan ron na every 10 barangay sinagtunana. Na-clusterize na sa Kabanwa. Bahal ang lantawan natin partner no kung matabo partner bahal ang favorable partner kay Dudod nang natabo sa klase para ka natin na banged nga kung hindi na ma-pressure ang grupo kanday Javier nga mag-Bautista madugangan ang buto na halimbawa partner ikaw leader ikaw ni Paulo so karon kung leader ikaw ni Paulo maprapit si Dudod kanimo di open man mo. Di sinubi yung buligan mo natural kay Dudod ka taga klase. So karon kung nakita kang ikaw ako bi leader ni Paulo. Nakita ko karon nga gabira-bira mo kay ito profit mo kanaken hindi matakdan magano kanimo mabalagtaken. Buligan nang tanabon si Paulo bala hindi ikaw magbulig nga leader ni Paulo mo. Pero kung nakita ka taga klase kag nga leader ni Paulo nga daw ra man ikaw gid gabulig to kay Bautista basi makumit pa kanimo nga ti sige muligan ta kaw. Ay bro, ang kanta congressman si Paulo Abierta na. Di so karon daw magwa amo ra mabal natin partner nga Paulo Javier Dudod bit magwa sa may kulasi partner. Una partner kung hindi ma-declare ni Iing si Dudod lang gid, no?
hindi naging mahambal ha. Kaghambalon na nga ura na si Fidelisio ra. Ay ti bantayan man ra Fidelisio ng balon di ba? Amo kina Kasi deny na ko bla. Di ba? Sakit sa ulo, with partner ng ubra ng partner Sakit na yun. commitment. Dapat na partner mo kay Lulutasyo, partner. Nga kung darwa, nubya na partner. Darwa, nagsawa ang darwa. Darwa na pang nga pakaslan, partner. So karon, Nagsawa ka darwa. ikaw mapatik, ikaw ayan na puta. Mo ang balang nakon niya, mo matuspiyak. Lintian ka po tayo daw. Kaya mo ito magaya. Ano? Tawagin nga kuhaan mo. Mabati ikaw? Kung ikaw grupo ni Dodot Cadyaw, no? Ni Gobernador. Natira ko sa kung sinubuligan mo si EE or si Paulo. Although nga grupo mo si EE, kaning nag-commit to spiyak, si Paulo, hindi mo grupo, uratan na tiging committer. What commitment? Among the best nga gin ko na ko mag-analyze partner, grabe nga strategy. Uratan na nagkuon nga buligi si Fidelisio. Buligi si Dinusta. Buligi si Tanlangit. Muray. Ana lang kulingan ina-promote ng personal. Makalis pa na partner ka gastos. What dapat na nga tawan nga mayor partner eh. Di ba? Nga bal-bal yung partner nga. Ay kung may commitment ka sa mayor partner. Makuna nga, sige, madalakan ko, tawi ko 10 milyon. May commitment, basta may commitment partner. May commitment nga money involved gina partner. Ang may nabatian kong istorya nga si Loren kuno hambalan ko lang gid ni istorya si Paulo nakan na kato pa lang gusto ni Loren kapmati mati grupo dodod mati mo bla ko ni Paulo nakan kabi actually maok mitos patnongon aras wala waik ni istorya nakan mga sobrar knustoig nag-istorya ka na si Loren nga tanang prepare ni Loren nga balon gobernador mati grupo dododa hambalan ni Paulo tana prepare ni Loren balon gobernador siyo doon sa pinsar lang ura nambal ni Loren gusto bang ni gubra Paulo na ginambal hindi choice ni Loren si gobernador. Now, kung ikaw si Paulo, kantan mo, di ba? Ura kinagat ni Paulo. Balat, siguro pinsan lang mo niyo muna. Balatin nyo dyan. Kung magmayad man relasyon nyo kung hindi mo takagakan. Basta, kontrahan ko lang kung ni Paulo, ayaw ko. Kung tatakbo ka, at saka tatakbo ang kapatid mo, gusto makuha namin ang antike para sa antike nyo. Ayaw na, daw, na blang, pribato, naging blang, kung mo lang servisyo mo, andot mabakal si Loren. Di blang? Amura partner, no? Bakla na ang offer na, manamo ko sila, 100 milyones. Amura yung partner, Sakit. wala natin ka base partner, no? Itawa natin kang gamay nga mga analysis partner, no? Una nga bis partner, sinkug sa mga ligarda man partner mo, nga makontra na mga beer di sa antike partner. So karon kun bukat ti Javier ang kontra nanda partner, paupasan nanda bi si Dudud kag si nanda partner sa may congressman partner. So karon amura nga ginopera na si Javier, ang Javier para nga klaro rin ang panaag nanda partner sa may babaw partner. Para urat kontra. Kontra. Ang bugto na. Kung may kontra man, huyang rin para ka nanda partner. Siyo doon, mga kabiyanan, kung i-analyze ng sitwasyon, part na bobet na. Kung i-analyze mong sitwasyon, dasalbar laman gali ni Loren Ligardang anak Nang kagalingan. Kag may personal tandang interes nga gipangyabtan gid nanda ang antiki. Bangit sa amor nga mga ideya nga ginapagwa nanda partner. Tibalan man tiki, ura makaut servisyo nga ginahimo. So karon mo nira pamangkot partner, ano gid aw ang antiki nga ibulin mo nga hindi man ikaw kapabli nga magserbisyo sa taga-antiki partner. Amo ra ang sa kapamangkot. Butang ko kapabal si Loren. Ang punto ang sinseridad mo. Sinseridad. Sarara partner ang sinseridad. Ay ginpatihan ra majority ka man tikinyo kato nga kanami kanimo.
Daw na balik tuwang-tuwangan katagaan tiki partner sa natabo partner sa silid ka tatlo ka tuig. Oh, hura lagnan gid. Ura gid. Yung biyaan na, ura, sa tatlok tuig sa termo. Tatlo kag lang dyan nag-ulit sa tiki. Sakit rat. Teko nga mati grupo doon, si Paulo nagambak na kan. Na first choice si Paulo. Tana gusto padlagnan ni Loren. Ligarda, kag baken si Gob. Mananda man na guro partner. Ora, nag-imaw pasandatlad, kag nagaplastikanay, mura blablita katong plastikanay ran. Bangad nga ura ti choice si Loren. Hay manguntra gyapon mga beer. Amo kita matabo partner, hindi kita na magsugot ng Javier partner. Magpidalom sa pagdumarhan ka Ligarda partner. Kung ako- Sa Ligarda. Oo. Kung ako kay Dodot, kung mga mo lang karan man mo ron. Kung sino pa rin ti Dodot, isugid dito. Slan baran lang ni Dodot, anak uling. Malay po mga landslide patana ragya sa Antiki. Hay pagkita grupo Paulo ray tiga grassroots Paulo. Ura man tat commitment nga ni Paulo dyan sa Darwak Gobernador nga puti. Masakit tanang ginahimo ni EE kumpara sa ginahimo Paulo. Ay, di. Makan timo may kandidato timo sarik mo nga kamo mahimaw tapos bubuol matimutos piyak. Lagin pa ka na ba mo moral. Miyan pa si Paulo ura nag-comment sa piyak. Ngay independent kilitana. Kag may partido hindi partner si Paulo partner eh. Bisan mag-imaw sanda. Bisan mag-imaw sanda ni pwede ra adit nili siya bangod pinipilaban. Kuna ba hayaan mo yan gawa ni Loren yan PDP tuod si Pililisyo, pero muyok man ni Pililisyo partner, klaro kay Bautista. So karon ikaw man bi si Paulo, bulan mo pa partner. So karon bahala lamang ka mo dyan amo lang matabo ra partner dyan sa Banwa kang sa probinsya kang Antiki partner. Pupulang tawan natin partner, no, garapit rin ang mga sitwasyon partner. Matamat man guro nanda partner, mabatyagan sara kag sara. Man ano na natin partner, kung hindi na mag-imaw si Bautista partner kag si Dudut partner ay kung sa bagay na-arrange na rin man naros mga kabanwahanan partner no na may mga leader, may mga mayor tanda nga ginarigluman partner nga urat mga kontra urat ng arrangement man mga partner. Kung mag-iya example si Gob kag si E. Bautista bay kung din magto si E. Bautista hindi naman niya klala kung sino taos baryong tunana. Parang posibilidad na sakto na partner. Kung bayaan na Dudut partner, no? Wawaw dya. Ni Dudut partner, talang-talang niya partner. Di para hindi ta na mabayaan, daw mag-asawa niya partner, para hindi ka pagbayaan kasawa mo. Tatapak mayan, hindi ka mangaliwa. Amuran. Ay, ang problema, ay kapangaliwa, pati mo. So karon ano matabo ka nimo partner, ay karaluoy lang ikaw sa uri partner. Mahimaw ka nga dapat mag-unog nimo for better, for worse, tapos mangaliwa ka, labrihan mo lang kulingan mong klipayan. Shit, tanang klase ito personal lang na kalipayan ang ano mo partner. So matyagan man niya guro partner no aton mga ano yung partner. Wala man natin na pangunahan sa laki partner, pero matyagan man niya guro ka mga kadyaw partner nga mga grupo ay wala man natin mangkutanan gananda kung ano mo gid ang katuod yung gakartabo kaya partner. Panaw si Dodod nag-commit sa kay Paulo Aura man. Si Pililisyo wala man. Ura man. Pero ang commitment ng Dadarwa kay Bautista. Tanda nag-commit nito. Tanda man may commitment sa mga mayors. Wanaw nagluib si kay Dodod, nagluib kanimo Ligarda si Dodod ay ura man. Dahil mo tana kay sa bugto mo. Dandat nga luiban mo. Pero partner Dapat daw mga asawa niya mo. Demokrat lawan partner ang politika nagya sa may probinsya kang Antiki partner eh. Amo ra kisa kun mambal kita partner. Mambal sanda kisa ka mati lang ka no. May mga punto sa sara galing ngay ura lang ng dimension partner. Ay nami rin ang kulasi. Nagbalik loob rin ang kadyaw kag kanday lumugdam. Bangid ka parintianay sanda. So karon na kan pisa mamangkot to kanda ti ano ba may tranti pabor kay Dudot kag kay Bautista ay nagkan ano tanang labot ni Bautista sa balik loob kang Javier kag ang kadyaw ay rot kalabot-labot tana naw nagaway tanda ni Judy yaw matawag nga mo balik loob ang ko na si Dudot man tanay rivalry nanda sa politika kasi magkonsan na nga ti abay makami ka to saway. Ang mura dapat pangop natin sa pumuluyo kag klase nga nagbalik loob ka na
si Dudod ta na, Ang para kadyaw. sa pag-ugwad ta na kang kulasi, kadyaw ta na kang lumugdang. Oh. Wat labot ta na si Bautista, kag si Dinusta. Oh. Ako ta na dapat Oh. ninyo paminsaran. So kung biguhay, mat nagyapon sa Paulo ka sa Joji, so, ibiguhay. Ibiguhay tanaran. Pero basi ba, malapot na sa seleksyon. Oh, makuon sa Joji, ay, ako Miss Bautista, ay, bakit di mo ko sinama? Oh, ay, dalawa lang kami ni Gumerins dito para hindi niya ko Para wala kang kalaban. wala kalaban. Mm. Kung ayaw mo ako isama, ako magbigay sa iyo ng kalaban. Sige, pili dyan sa klase, sino patiyan dyan. Kung patiyan na ikaw, kung si Dudod. Oh, So, hiwe. maskin kapulok ni Bautista sa kaya nga, pakontrahan ni si Joji, pamalaman karon ang mga kadyaw partner, ay hindi, ay may commitment sanda. So karon urat si karon si Bautista na magpili pa ka ng mangin mayor dyan sa may kulasi partner. Sarapa, urat mo kakilala ka taga kulasi, urat kilala kita mo taga tiki kung sino ang dapat mo nga bulan sa politika partner. Diyan sa klase, kag diin nga banwa, applicable niya sa ibang banwa. Sinobi ang taho nga kilala ni iigid nga sangaran. Ha? Bangad lang bugto ka ni Lorin. Si Lorin nga ni pagtunon mo sa barangay, urang ni kilala rin. Bangad naman, anyo lang, kamot nakakilala ka na. Di hindi man pwede nga kisa. Nami gid man noy nga gawulag kas libutan nga kilalahay kamo bagkan ti one-sided. Nga kilala nyo si Lorin, ang pamangkot, kilala na ikaw. Eh natabo ron. Kilala nyo tanagin pala, pinsan nyo pa ganun, bakit kilala nyo, nami? Nami. Te, ano ang nami? Ito sa 3 tuig. Pira, tanan nag-uli. Nakabalik ninyo? Paano nakabulig? Kag paano mo nabisywa? Service, na binipiswa ka serbisyo na? Ha? Ha? Waigit? Ay, may programa. Na- May programa. Amo na mga kabiyanan ang nagkaranabo. Ang mga ganda partner, ang matabo. Iyam lang partner, no? Kung nilaran lang natin sa kampanyanay lagi partner, ay kung bakit pandemic partner, ng kampanyanay sa may barangay partner, sa mga kabanwahanan. Ang sadya pa kaya partner, baliskat pa partner, ang gobernador, amo ma-introduce na kay Bautista. Si Bautista, bugto ni Loren niya. Nga natin nga congressman. Daw kung baga sa sitwasyon na partner, wala mata na makilala kang mga antikinyo partner. So karon sa antikinyo lang nata na partner, kung sa diin tada mapadara-dara partner, kang mga pag-abot rin sa butway partner. Ginaguyod, tananaran ni Gob si E. Bautista. Mura blang ikaw pag ginatrapuhan mo pa buli na kung sa aktual nga pagsawahan niya. Natatak mo pa, ginalagaan mo mayad, ginaidol-idol mo pa, ginaili mo pa, lo iba na pa kao. Amo ra nga posibilidad mo grabe ka partner ang pamolitika digya sa may probinsya kang antiki partner. Sa mga mayor tagni partner daw normal lang na partner no. Na kung mga balitaan mo daw ikun nga daw grabe ang rivalry da kaya partner. Ang sadya na kaya nga ginaistoryan partner ang sa babaw gid gobernador gid. Ang gobernador, vice governor, amo gid na kag congressman, amo ta na ang ginatopiko kang mga tao sa tilad kaya partner. Sige. Bayan na tanan na si Captain Telesio rin, mga kamas man na tanan. Di natural, matanda may mga advisories, matanda may mga advisor, na partner eh. Nga mga maramon man partner. Si Itan Langit, kasi dinusta makamas man ta Mga sandan. mas matanda. Mansika naik mo dyan Mas Paulo makamas man. Ako ngone ang pinaka-best kanya nga imuon ang matabo sa provincial level. Bansig ka masanay lamang. Mansik rin. Ay man nga duda-duda sa tagsam. Nga di. Hindi rin tanda partner. Prasda partner kay Lulutasyo partner. Maski na mo ka idot-idot yun partner. Kung nabari rin tuwang-tuwangan kang darway mong sawa partner. Nabari rin ng tuwang-tuwangan ka mong mayor nga sawa partner. Neighbor kita partner ka. Mapati na kanimo partner. Example, kung ikaw si Dinostar man, mabulig timo kay mabulig papatay daran mo gid si E. Ligardahay. Ang kuon man ni Tahan Langit to. Nabuligan na nabuligan ni matan. Bautista. Nabuligan makurtanan ni Bautista ay printiana isda. Ay, kita mo ginagawan yung kita na si Bautista yaw. Ay, maat kinyo.
Bangit guro partner, basi bahal ang budget partner ka mahalin kay Bautista partner na amo man ang sangka no. Dapat na preparar ninyo kanyo kaugalingan yung kwarta. Hindi ninyo magsarig kay Bautista, masikan sobrahan yung sarig na maabot nga kwarta. Amo ra nang dapat yung paminsaran ay kung sabagay preparado man kamo kan mga aramon naman kamo may mga ideya naman kamo sa mga natawag nga pamulitika kag nagdaraog naman kamo sa inyong strategiya. O kaya nga strategiya, guro daw maiba-iba kaya gamitin yung mga strategiya bangid nga sa gagruwa kaya nga mga istorya. Una-una, ang grupo Y nga mabulaga na iran. Ang mga grupo Y bla, miya iya. Bangga una-una nag-adapt sa Paulo grassroots level mo. Di kung hindi naman napagsupuhan, mas medyo mabudlayan sa di ba? Iti may mga mediator pat na sa grupo na mo. Kaya Paulo na direktanay. Ibangad nga grassroots ang bira kasara. So, laban-laban. Si matulod man dyan nga magpinsar nga ay daw tigado aw. Tiwans mong pisahan na lang niya. Pabayaan man niya kay mo na. Hindi maubra partner ni Bautista partner ang ginaubra ni Paulo una nga bis partner ato ko sa sangka barangay partner. Natural may imaw kay Dudod. Para lang maklala mo sangka barangay kapitan. O kung ano ka to, kung ikaw si Bautista, karon naging dara si Dudod nga grupo. Nag-meeting ka mo dyan. Nag-meeting ka mo, mga tanan kapitanis. Puro ra tanaw, rat loyal ka na ra partner nga sigurado ka wow nga basi puro ta Dudod lang to. Nga ang nag-atin ka to, wat Paulo, di ba? Pero kung si Paulo na nagpa-meeting sa barangay kapitan partner, sigurado kita na nga Paulo biar kita na tanan to partner. Ay wat kita dara to nga gobernador, di ba? Siguro kita na to. Amo rin ang prospector ni Paulo. Ora kontra timpo. Ora. Kung ikaw tanda nga nag-meeting ka sa nang tinawon ni Dudod nga mga kapitanes, walat kasiguruhan tanda nga tanan to nag-atinto, puro imo. Pero kung kay Paulo Abierta magpatawag ka meeting, kag nanan nag-attend, sigurado tanato tanan to, nga Paulo Abierta to. Mura nang sagkapunto niyang partner. Ay may dyan niya, iba grupo ay nga, lain ang anda, sara sa kandato, lain ang anda lang bulikan mo, puro sa kagrupo mo, di ba? Grupo sanda. Karon na partner, dali lamang partner sa sunod na lamang urong malawag kag imuon tat 40 sa sunod partner. Ay, malawag tatay parang tanan nga lawag tatay katen mga sponsor partner. Balikan natin. Mabalik kami sa malawag kami mga sponsor. Nalipat kami. Ay, duro ko dadamon nila kayo ng adlaw. Waring nabili kami sa politika. May kung namin magmamatian, mabalik kami karon kung paano ang sitwasyon kay Dudod pagid kay Fidelisio. Ay, ang programa kali, no? Ginaimawan niya ni Iske Federation na Jojo Lumugdang Rivera, ni Vice President Pokpok Ariel Dubuco nga nagambal nga limog kang mga pumuluyo kag kapitanis nga nagdara sa konsiyo. Naimawan niya ni Isbel Irma Salazar, limog kang kababainhan ang anak ginadaraman sa konsiyo. Kag naimawan man niya kang barangay kapitan kang matandes nga barangay kapitan kang barangay Kamansian. Si Mrs. Luciliap, no, ang pagirupong kuno kang barangay Kamansian ang anak kinanglan para sa pagdugang pagugwad kang barangay Kamansian. Diyan shout out diyan kay Bubilim. No, hasta kayo rakabot pandisal mo kag diyan kay Migugo bot sa Ibdiari mo Tibyaw nga nagapangabay sa taga Tibyawanan nga kun pwede suksukid kamo kanyong mas para nga maparayo kamo sa COVID. Balik ni mo partner. Ngayon mo sa ating pagpalagad si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor padayonon ang kauswagan ka Tibyaw. Amo man si SB Rami Necessario may pagulikid sa mga pumuloyo sa banwa kang Nicor to Tibyambal ko? Nicor ba? Wala pa gani. Barbasa na. Barbasa, wala pa. Kabrikit siya. Ay, si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor. Padayon nun ang kauswagan kag barbasa pagkat ay kaga mo man si SB member Papa Mike Pelber Medina. Si SB Papa Mike Pelber Medina may pagulikid sa mga pumuluyo katibyaw ang mayang legislasyon dalan sa kaswaga katibyaw mo man jambal ni SB Bebo Walden Lim, no?
Kag amo man ang omner kaya sa kulase, nga baligya tanan nga hardware items, construction materials kompleto kag barato, no? Kag kung mabakal ka mo bisikleta, agto ka mo sa Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputang, nami bisikleta na to. Mga bag-o. Kag pinta kinanglan nyo, Julius Paint, Trading sa Sentro Sur. Nami mga pinta dyan, kag kon timplahan ni Migo Julius, buol na ginang kolor. Ha? Oh. Kag ang Signries Advertising Incorporated, gabligya o kon ga print, katanan nga printing materials ninyo, mga kabyanan. Mabalik, tas dilig lang mga mabuhay after this. May iliya ka ba sa Yung sa ano, ang anak ko partner, gobernador. mga reactive molecule sila nga nahimo sa sulod sa Ano to? lawas kag sa environment matiyatan nga ka nadulot yung reaksyon sa cellular reaction na molecules na- pareho sa protein, DNA, kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sa antioxidants. Ano kwanta bay? Ang pangapin sa aton kontra sa mga Ano oxidants yung- nga maghimo yung sa kwanta? oxidative stress. Tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative Ay, stress libo sa kumuyo, sobra nga free radical Ano? production. Kama, Amo ang ano? hindi balanse nga diet. Labi na kung magpinagusto Sa din sa Gobernador ng Usman. Isa pagit ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabok. Sus, naga-iga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet. Kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension, Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Coronel of Davao City. Auntie, may anak lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-pick ako ng Life Extension vitamin D3. In last week, test ko na si Piscat, naging okay na din yung sakit ko. Wala na yung bukod sa liver, sa lasa, sa spine ko. Maganda talaga yung Life Extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkataon sa Fournier Street, San Jose, Antique. Ayan na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag bitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga paiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pagkabot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod ng poultry supply, Dija sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antique. Balik ta sa ating pagpangalagad mga kabyanan, ang ating pagpangalagad ginimawan ni SB Julay di Makotak, SB Mami Pilar Alusilha, SB Boy Ala Alarcon, amo dyan mga SB member na nag-cooperate sa administrasyon ni Mayor Joji Lumogdang agad madasig ba nga malapot ang kauswagan, no? Kag si former SB now Municipal Administrator Condrado Maayo, basta serbisyo publiko Condrado Maayo, okay? Gaymaman sa pagpangalagad ta ang diyang tumandak marketing tanan nga machineries generators gamit sa pangumag kag pangisda dyan mabakal sa sentro norte na ng Pamtang noy. Ha? Kag Mr. and Mrs. Loribic Picasso among tagiya. Jimat Auto Repair Shop dyan sa sentro norte man sa kumapasibasti kamo sa wala nga bayang karsada. Unahan balay ni Tay Condrad. Maayo, no? Diyan, kung may mga gaba sa rakyan nyo, kinanan, nimat,
Ungon, RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts napamtang sa Sentro Sur kung bakal kamo mga original nga parts nga motor diyan mabakal gid. Kag ang Wisam Electronics and Repair Shop, tanan nga mga appliances nyo makid-andagid, no? Diyan sa unahan patio, kung magpasor ka mo sa unahan patio lagid sa tuong nga bayan kang karsada. Alas 7:59, mauto nga oras lamang bilin. Partner mo bet, mamangkot tabi, mamulso tabi sa pumuluyo, no? Ang pamangkot sugot bla kamo nga Javier Kadyaw ang tandem o kung diin prepare nyo Javier Kadyaw or Bautista Kadyaw, ha? Mga kabiyanan, ano blam tabo Javier Kadyaw lumugdang wakoy ang gobyerno ta kag ano man blam tabo kon Bautista Kadyaw Javier lumugdang Xavier ang administrasyon ta, no? Mga kabiyanan, diyan ang prepare nyo Javier Kadyaw lumugdang or Bautista Kadyaw lumugdang. Pwede na? Yan. Text nyo ron. Text ka mo sa numero nga 0935-1932-926, no? Basahan naman ang inyong mga limog ninyo sa may kung sino ang gusto ninyo, gusto blayan ninyo nga wakoy lumugdang, abi-abi lumugdang sa lokal, sa may gobernador, sa provincial, ang gobernador Javier Kadyaw, Congressman Javier o kung Bautista Kadyaw. Umpisa nyo ka text sa 0935-1932-926. Sa wala pa no, ginapasalamatan gid naman ang mga sponsor naman kaya nga adlaw kay SK Federation Jo Lumugdang Rivera, kay ABC Pokpok Ariel Dibuco nga nagakuon pagirugpong kang mga kapitanis ang kinanglanan para sa pagpadayon kang pagugad kang Kulasi, kay Isbiler Ma Salazar nga nagambal nga limog kang kababinhan na nang ginadara sa konsiyo, kag sa may barangay kapitan kang kamansiyan ang inyong matandes kag gumapinalanggaon nga barangay kapitan Luciliap, durugit sa nga salamat sa inyong sponsor. Umpisa ra kamo ka text, no? Ano ano numero mo? Ha? Ano numero mo? 0935 0935 1932 1932 926. 926. Okay. Text nyo ha. Text nyo ha. Ano gusto nyo? Okay man Javier Kadyaw? Paulo Javier Kadyaw ang tandem? Or Bautista Kadyaw? Iti siguro ni Chindihan nyo naman itong anong ginapangambata ginatawa. Diyan may nag-text ang bilog dyan. Gobernador ko, Dudut Kadyaw. Ang congressman ko, Paulo Javier. Ano niya? 927, 527 ang last nga number kaya. Si Kap Jimmy do, mahabir, gino tanda to sa may barangay pe. Hindi isda kay Bautista. Sagot bala ka mo ay Han. Kung sino ang pulso, ang libot kang pumuluyo. Manaan na ka makapitan, gid pati bobet mo. Na kang si mga mahabir ng pungko, saras na kagto bay, iklalar man sanda bay. Di pras kay sampol gani partner bigyan sa kay Kapitan Surilia partner, makapuntak tara ka una partner maski magputo natin si Captain Surilia partner sa Sinto Norte. Makadritso tandara partner katawag kay Paulo Javier partner. Kag once makaagto ka sa balay ka Javier, malangga nga mga tagparamati. Taga Sapat ka Dudod Kadyaw, Paulo Javier. Mayor, Juji Lumugdang, Wakoy, kumpormi man tanda magtingab man. Tingog kung di maran, ni milyar na. Nadasi guro. 934 ya, Javier Kadyaw. Javier Kadyaw, ano naman niya? 934 ang last number. Javier Kadyaw. Lumugdang Wakoy. Ba namin nagtingab mo daw puro ta parintig partner ba? Diyan mamana natin. Kaya ginawa 087 Dudod kag Paulo. Nagana pakita ran ang kung ano nagtingab ang ginabasa lang naman ang mga nag-text kaya
Ang Nako na namian galing nga- Kadyaw, ang congressman ko, Paulo Javier. Nami na ang galing nga mag-imaw si Kadyaw ag si Javier Paulo, eh. Diya sa kulasi. Kulasi, no? So, mas sniper tag na maamoran, no? At least mabasa natin kung paano man sa mga pumuluyo. Tanan niya ginabasa namon. Kung Bautista Kadyaw matay tikson niya, basahan mo na gyapon. Bagay maway gani gobyerno Dodor kag si Bautista gani darwal lang galing anak bayo. Pabor ako, Mayor Yugi, kag Vice Mayor Wakoy, sa Gobernador Dudod, Congressman Paulo, ha? Yan na makita, ha? Lumugdang Kadyaw, 934 yan, 934 ang last number na. Yan punsyo dun, partner, may epektibo, gitman partner, no, ang ginubra ni Dudod Kadyaw, partner, sa pagbalik loob na sa Tagakulasi, partner, bangad nga makita mo sa mga limog kang pumuluyo, partner. Ano pala makita sa Tagadlaw? Partner, no? Good morning, mga boss. Javier, alon lang. Javier, alon lang para sa ralang kang buto, single vote. Duro pa project sa implement kag tupa iskalar sa insaktong adlaw 373. Mura man ang text, ha. Javier Kadyaw, 112. Tigil sa mo prepare ng dagli nga. Nami gid ko magpamilya, sir. 664. Mura limot ang mga pumuluyo. Ang Congressman Paulo, Vice Mayor Wakoy. 030 yan. Mura mga limot ang pumuluyo. Dudod Kadyaw, Gobernador Paulo, kumpleto na. Paulo, Congressman, Lumugdang Mayor, Vice Mayor Wakoy. Good morning, mga busing. 773. Nami man ang ginaubraman ni Dudod Kadyaw sa Kulasi. Bangit makita ni mo sa mga pumuluyo, partner, daw nagkonforme man sanda sa pagbalik loob na partner. Naumig dito na partner si Paulo, partner sa balik loob na. Bangit nga, kagi mo naway, partner, eh. Balri man kang magparintis. May statement rin si Paulo nga ti kay Dudod. Kami batian ko ang bal na ti kung magbulig, kung pwede makamag-istorya ni Gobernador Dudod. Wala akong commitment dyan, pero wala akong tinulungan na gobernador na kalaban niya. Yung kasama niya, yun pa ang nag-endorse ng kalaban niya. Na siya ang kinakasama, pero tinutulungan niya rin ang kalaban niya. Okay, sino ang kwan? Amurot man ko ti Paulo, eh. Bakit effective partner ng makita natin yan sa limog kang pumuluyo, maskin sa kikit ng kandagatex partner ko, at least mabatian kang mga pumuluyo, partner kang Banwa kang Kulasi, nga matawag natin partner nga nag-unite rigid man sanda, bangad nga daw ginbaton ka partner kang pumuluyo kang Banwa kang Kulasi partner, no, andata na mga limog ya partner ti atin tanawak natin kamaan ay Lumugdang Kadyaw 934, Javier Kadyaw, alos bla, Javier Kadyaw 112. Makita natin na partner, no, halos daw mabalik tao sa na-realize na tao rin, eh. Daw mabalik sa daw gusto na ibalik Javier, eh. Ano mo, ura man tinakarnabo gid sa pagpungko ni Licarda ko na, eh. Yaman, Dos Dudod na nasarigan na dyan sa tike. 440 Gob Dudod, Congressman Javier Mayor Yugi, mula nga naman ta na. 373 ang last number na. Okay. 4087, Dudod kag Paulo lang na niya. Yan mapakita mo partner nung mas kilala bagid man yapon si Paulo Javier partner bagid nga Kagwapo si Paulo tara partner. Sa gwapo Javier kag Kadyaw 022. Javier kag Kadyaw 022. Di at least mabatian man ka mga Kadyaw ya partner, no, atin na ka partner, nabasa lang natin ang mga Kabi ang statement ni Paulo kuno imangkot ko ay nagsugalaway ni kuno istorya na taman. O sir, plano, independent ako na, hayaan mo niyan sila. Nag-aaway na ngayon sila, eh. Nagdududa na sa isa't isa. Ako, alam ko commitment na ang sa akin lang, ako lang. Sir, naku na, limang ko ito may partner. Di nang matimbang, Romeng, di nang mas maganda. Yung kasama yung tao, kasama mo ang tao, pero nangangilawa. Ako, kahit wala akong kasama, hindi ako nag-endorse kahit sa isa sa kanila, wala akong problema, di ba?
Wala problema. Wala problema. Pero ang possibility, sir, ko kay Gobernador Dodod. Wala man akong problema kay Gobernador Dodod. Kung mag-usap kami, pwede naman kami mag-usap anytime eh. Kaya kita mo? Baka lang posibilidad, partner, gid man sa Banwa kang kurasi, partner ko ng taon mo, partner. May posibilidad gid nga mag-vice mayor, Bakoy. Bakoy. Kay si, si Mayor Yuji, at yung kontar gid man na. Kagang magwakid man dya, tsaktura, hambal mo, partner, nga sa imong pagmusisa man, partner, sa bati-bati, partner, nga magwakid, partner, dya sa kurasi. Javier Kadyaw, partner, ang magdalaganay dya, partner. So, makambal ka to nga may kamaturan gid partner ang matabo partner ng matabo is. Ha? Amo gid rat. Ti black nami treken nga imaway Paulo si Dudod. Ha? Kagaw. Kasi Paulo pa naghambal. Si kita from the horse mouth kid. Nga katup lang yung pangyagan tanan Lorin na hindi pagbulan ni Lorin si Dudod. Te kon manaan mo ra nga ako nabatian nyo kanyang adlaw ha. Kagusto nyo, pambalantas Paulo. Nangambal sa Paulo, ginapangyagan, tanan Loren, tawaan, tanan lang kwarta. Hindi maglagan para urat kwarta, urat kontra, bugto na. Ti urat kontra, bugto na, ti kuyo doon, ang pakas doon, dahil kinlibre na kulingan na. Ay, di. Diba? Gusto na madlagan pa si Paulo, gobernador. Pawayan na pas Paulo sa doon. Dahil gusto Paulo, kami maaway. Bawi ang grabyo, kita na nakabiyat. Kami maaway. Ay kita dat na nga urati pulos ng klase ka administrasyon kuno mo. Te kon ikaw las Paulo partner batunon mo pero eh. Adi 100 million na Oo, partner. makon mo tawan mo ka. Yawan mo ka partner ko. Kani may pinsar na partner. Tawan mo ko 100 million. Urati mo kontra. Ay panan ni Loren mo nga ang makontra bugto ng mga beer yapon treat yapon. Yapon. Tawan na ka 100 million. Madlagan sa Paulo gobernador. Urati kontra ang bugto na. Amor gani kadya ginahimo da nga darwak bayo buso na tanan. Kani daw negative pang dating. Tawa na kwartas Paulo 100 million. Bunggo onas dudod. Pakontrahan nat nas dudod. Amo kita tama tabo. Tay ko ni kas dudod si Paulo karagambal. Gani si Paulo ora nagsupok. Gusto na imbis magkontra kay dudod, kontrahon na ni Garda. Nami nga mga teorya kita na ni partner. Kag kun nagpabakal ta na partner, guba ng partner. Guba ng political career kit partner. Ti si Paulo ra kat saway man ura man ra ti saway ura ti siyo man ni Paulo eh. Nagmilol sa ko rin dahil magwantahan ng gamit ni Loren nga braso ka gobyerno. User gid. Ano bagid mga text ni partner? Kamerad, may tatakbo pang mayor para may pagpilian. Sobrang mahal, Braklan sa Kulasi. Ay, amo na. Kaya partner, nung may nag-comment na ganito. Kaya may nag-text niya kaya partner. Kaya karon partner, taman-taman kagamay nga kinsyon. Ang partner sa may baboy partner. Nga nagbarato ang baboy partner, no? Ang kilo sa may tindahan, amo mangyapon, 260 gyapon. Bay kun ano yung katuod, ang tatin ka bakal ka karne partner, no? So karon kung ano ang mga question niya kaya kang mga eksperto sa dapat TTI kaya guru partner ang maka bantay presyo partner. Sino niya ka-involved niya kaya partner? DE. DE. So karon no, amo ang kaluoy ang consumer. Kung nag-aaway man ang nagambal man ang manukiyaw, perdi sanda. Ay bangad bahal ko no ng bayad sa may Mangambal man ang kabligya ka baboy, perdi matanay mahalang pigs. So karon rat basiyan. Pang-session na dapat ka partner, may mo tandaan kang organisasyon, asosasyon. Ang mga hog racer para at least tanda makakontrol ka presyo, bangad nga ngawawaw sanda nga ginakontrolar tanda kuno kang negosyante sa presyo. Ay bangad nga baboy akong kaysa partner on and off di man niya partner ang presyo partner. Kauna 130 nangin sinaguro kaya. Diyan pa kita Javier Kadyaw Lumugdang 770. Ora kita Bautista dyan ang pili. Ora kita na kaya manamang uro ka mga ya partner. Kang mga Kadyaw partner nga daw amugid ang posibilidad at least makabul tanda idea ka natin partner
Nga bangol gid ang posibilidad nga Javier Cadyaw kita na partner ang matagos. Abitay ligarda kadyaw ang tandem nami ang nag-result sa Antique. Galing hindi balansi. Ano abi ko matabo kon Javier Cadyaw ang daog no kag unang ukib sandad. Di ba? Siguro mabalik ang kauna bla nga garagto ang magpitan sa mga opisyal da mabalik ang anytime pwede kag tugno yung ayok bulig. Di ba? Although nga katabo mga jagaring tiwanan naman tanan ni Dudod ka sa kusakoy naman. Ha? Di ba? David bayaan lang mo partner sa may partner tanan nga obra mo partner batikusod ka pa partner. Salo mo kita tanan partner. Siguro kung mga tao nga rapit kay Gob nabatian nyo diyang ginambal kung nga ginsugid nakan kabiila ni Paulo nga ginaariglo tanan ni Lorin nga madlagan gobernador. Madlagan gobernador. Kung ginariglo ka partner nga madlagan gobernador, manaan mo nga may imaw ka nga gobernador. Gusto mo pang imaw mo, pakontrahan. Mo ganira partner ang tawag nga kung party election partner. Pagtapos election ko na perdi ka na partner. Mahambalay mo ra partner. Nabulian nga partner. Hindi ka realize si Gobernador Dodod ka sitwasyon nga maamoy. Si Paulo nagambal na kang bi. Ya, ito to, Kadyaw kagabier man na. Kadyaw kagabier ako. 3-0 tuto. Ginariglo tanan ni Loren ka milyon pira to 150. Basta niya nga rin, mustray, basta daw 100. Ginariglo ko tanan ni Loren. Agad baglagan ko no under kay EE si Paulo, gobernador. Darawagin dalasan. Gobernador. So kung maglagan si Paulo ay incumbent gobernador si Dodod. Si Dodod, padlag na si Paulo, pakontrahan na si Dodod. Di ba? Amorang, sino naging sindi ka naman? Si Dodod, permisyuhan at na si Dodod. Hay gusto na lang, librehon, kung lingan na, hay padlag na gobernador si Paulo para taway tanatana. Tawaan na permisyo, imaw na. Amora gani pa mangkot partner. Yes, Paulo ra nagkagat. Gusto na, hindi ta na magkontra kay Dodod. Gusto na matabo. Ligardat na nakontrahon. Kundi nagsakay lang si Ligardas Darwak Mayo, probakan pamiyad nga balita. Kung sobra partner, kung ginsakyan ni Paulo partner, bahal man posibilidad partner, nga mabudlayan si Dudod kay Paulo partner. Bagay nga kung magtandim si Loren Bautista kag si Paulo partner. Daw budlayan gid nga sure winner to na guro malantaw ko darwagid madaog eh. Si Bautista gid kag si Paulo Bier. Sa akin ang analysis ra partner kung nagsugot si Paulo Bier partner kang amor nga sit up partner. Kaya kung pisaran ni Paulo ang winability naman pwede tabuhi partner. Di ba? May kwarta ka pa, daag ka pa, di ba? Ang punto, lain prinsipyo ng partner mo. Nakita da guruhi nga ora natabo man kay Loren ang ginahimo da. Sino labi ang ura ambitions politika man gani tingambal sa Paulo nga hindi takan mag-contract doon. Hindi takan mag-gobernador. Mabalik takan kundi direct nanda. Ano tabo? Salbar lang ni ura nagpersonal sa kaugalingan si Paulo partner. Nga kung din personal na lang ang padaog na partner, sugot na partner kang amorang arrangement. Nami ito arrangement partner mo. Kasiguruhan nga padaog mo partner, kag gastos ka pa partner. Karon garing ay na ng Surya kang mga beer partner. Ay kung sumakay tanda dito ka to partner nga sitwasyon, daw gagwa ginimo man tandok tanda partner. Kag magwa sa uri Surya partner. Nga ginariglo na partner ng gobernador. Kag kung i-analyze tang sitwasyon tlad, nangin bahal nga pabor kay Gob mo ang desisyon ni Paulo. Do you think hindi mabadlayan si Gob kung ginbato ng offer ni Loren? Badlayan kay katama na partner. Makastuan tama si Gob. Imaw mong ligarda kagabir? What kasiguruhan pa padaog na. What kasiguruhan pa padaog na partner. Ay kung ang tawon natin partner, no? Daw nakastandan ka ng partner man, si Dudod kay Loren. No, daw gagwa man lang daw sarigta na kay Loren, maski siya pagdaog ng gilan partner. Pero kung magbuligay guro ang Kadyaw kagabier, ma-out ang ligarda. Ma-out. Hay daw tana manipulator jay. Nga mahadlak si Dudod ka na. Mahadlak mga beer. Kaya beer na nag-stand. Nag-stand na. Amo, nagpabor lang man sa dapat mo, yun na lang si Gob. Buligan na lang nahon nyo si Paulo.
Ibla? Atin na mga question na dapat. Sisyo lang tatar. Ano ba tatar? Bukat nyo ang tamon advisor. Amot na naya. Hindi alaman na. Kung eksakto para ganin nyo, imuha nyo. Ay, bukat sayad mo nan. At di no dadi basi kambal mo daw sakto mo nalisis ni mobit kag ni ruming ba. Amoran niya, hindi lang amon. Ya, ang limang pagit ka po, sir. Good morning. Mahal mangyapon ang idik 35, mahal pigs. Mahal karni, barato ang baboy, pamakalda, lugi kami. Mayan yung imuon gani, imo kamo kasusasyon yung mga greaser. Karon para nga at least kamo makuha ka kontrolar. Amo lang man nanay ti. Amura pa makot namon, mangusisa pa kami kung sino dapat karang ang may papel niyang karaan nga mahal ang bigyanay sa merkado kang karne. Dapat regulate man yara kang diyan sa tindahan eh. Nga suggested prevailing price. Amo nagdada ang function ninyo diyan. Parang karuwing ra consumer. Ay ang reklamo lang diya ang hagreaser kag ang negosyante. Puro na pamatian man ang limog man kang mga konsumidor nga mas nagagrabe ang apektado kang mga konsumidor. Baklan sa aggressors, brato. Ang nagbakal mo makakuan ko no, makaganan siya. Nakagnan siya. Ay, mahal Bigyan na yapon. mahal magyapon ang bigyanay sa may merkado. Moran. Moran ang reklamo kang mga pumuluyo man sa banwa kang kulasi. So dapat tawag may katensyon kung sino ang involved niya kaya ang bigyan sa merkado. Nga kung pili tawag yung mga katensyon niya kaglosi sa akin yung mga reklamo man kang mga pumuluyo. Kung mapatugong ka mo kasulina dyan sa may barangay San Antonio, sa balay ayon ni Cap Dampo, nami din gasolina na noy. Mga limpyo, high quality gid ang gasolina. Mga kabyanan. Text mo ba may bilin patang 10 minutos sa 0935 1932 926. Ang tandimanay dudod kadyaw kag Javier Congressman dudod kadyaw ko pabor kamo kaysa matandim kaguligan nyo ang kadya Bautista kag kadyaw. Din kamo. Sa tilad kaya, no, ora gid gyapon ti Bautista, no, mas pabor ang taga ang Corasinyo sa taga mismo nga taga Antique ang na mas diya pagid sa 499 Javier Kadyaw Lumugdang. Nya magpakita gid man nga at least nakawalay diya yung mga grupo ni Kadyaw nga daw amoy ang magwa. Luwas nang gid kung may probinsyaan pinanda gid man no, nga mamirsa gid bitanda kay Bautista. Malubad ya kung ang nagatiks ngaya loyal sa Javier. Mabinan ang Kadyaw. Kung ang nagatiks ya loyal sa Kadyaw, mabinan man ang Javier kung magpresyura na yung sitwasyon. Kagura sa nila kontra na ka jay. Ura ka kapito partner eh. Kung ang nag-text ka natin kaya partner, loyal ya karoon partner sa kay Kadyaw. So karoon Javier na darana. Rat pito. Kung nag-text loyal sa Javier, tapos presyuron mo nga magkadyaw. Amoran ang loyal di sa Javier, nga presyuron mo bla sa may Bautista, mabuinan buto mo. Bawal ang posibilidad na kung doon ang nagawa kaya nga wala pa may impluwensyahan kang mga leaders ang mga gatiks ngayon, bawal ang posibilidad ng kulasi matingog kita na ang ugyon kita kang butante Paulo Javier kag Bisan dependent as Paulo bakkan ti Imon Dodod amora man tabo. Una-una ko turakan mo lang kag inalize mambal ni Paulo. Ay, kung ginbato na ni Paulo, bahal problema ni Gobernador Dodod. Si Paulo, kontra na mo. Paulo, bahal kita problema na. Bulan tanan ligarda, bayda na pas Paulo. Si Paulo, ka lang ambal, nakan. Hambalan kita ni Paulo, sa kadlaw. No? Naunahan lang namon. Naunahan ko lang. Si Paulo, iwan rang informasyon ni ambal ni Paulo. Gintawagan tanan Loren, gina-ariglo, nga, lagan tanang gobernador ay kontrahan na Dodod. Ang terak ni Loren para rat kontrata na sanda. Pakontrahan at na kay Paulo si Gobernador Kadyaw. Tayo na kung magkontras Paulo, imaos na Loren. Si Paulo kag Loren ang may mau. Budlayan sa Dodod eh. Gani, waragin kagat ni Paulo, mas prefer na madlagan congressman. Hindi na pwede kontrahan sa Dodod. Padayon, Javier, Kadyaw, Lumugdang. Loyal ko. Javier, tamad ko, Dodod kag Bautista. Naman niya tanaka si Otero. Masala na naman ang text loyal ko Javier, tamad ko Dodod kag Bautista. Kasi naumid na tanara si
Si Dudut kay Bautista, ako ulit si Bautista, Indiana. Oh. Pero yan nga tao ya may posibilidad pa ya kung tao nag-atensyon niya kung mamalang Kasi wala pa naman paintindi. paintindi ya basi kung magkadyaw pa man niya kasi iti andar tanara nga mga tsuriya. Nami man ay natawan man naman ka ang limog kang pumuluyo na tawa naman ka mo magka-atensyon at least yan ginabasa naman gaya nakasave pa man niya sa may ano pwede niyo makita pamatundaan nga amo lang ang ginatext amo lang ang ginabasa. Meng ako Javier Kadyaw, Mayor ko Lumugdang, hindi lang pagbasa ngaran ko sa iri from blah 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 Barangay Halandone. Mga boss, Ruming, Bubit. Bubis. Gid ko Bubit Ruming lang. 7676. Ano ito na text ka to? Luya lang tak natin. Tiluya hindi kayo, magaling na radio mo. Kung luya lang ako kailangan, sundalan kung sa din kami. Katuran. Para sa kraidan na kang probinsya kang Antiki. Sa talaga wala man tamon ti ginangampanyahan nga balita lang naman ang limog kang pumuluyo ang aman ginabasihan. Ay kung kami magbuton nyo kaya, murat ka siguruhan mo kami kung sa digit kami. Pero ang amon na congressman na sigurado taman, nga Javier tamon magig nga tikita na. Hindi takon totoo, hindi takon kay Bautista. Hindi tamon ka Bautista. Hindi mo tamon kalalain ka na. Prangkatang istorya. Prangkang istorya, ura mo takon na kumbinser kang performance ni Loren. Antingin nyo takon na. Labat taman sa kay sa may congressman kita naman nga klaro taman. Javier taman gid. Ang punto naman. Di bias tayo Taga-Antiki. Pero ang inyo tanan nga text, bukit ti bias na ron ay ti. Kamu taga-text naman nagpalinton man naman. Ang amon man na libog man. No? Ang amon na gobernador, ura pa tanan naman man amon gobernador ay ti. Akan na Javier Dodod akan na namot na ranakan sa bluta mo. Sa akin na Ura patakin ni commitment. Basta kan mayor na lang. Mayor ko takan si Yuji. Wala rin ko sebagai rot kontraman si Mayor Yuji. Bukat ng kuon na imibuhay kami ni Mayor Yuji kundi nakita naman natin ang pagpadalagan na diya sa Banwa kang Kulasi. Nga talos kumintar man ang tao tana kung ano tana klasik tao. Tamaan ligid man gid kabuhat si Mayor Yuji. Amo lang naman ko. Tamaan gid kabuhat si Mayor Yuji. Kung sa ti anatan ni Bus Ruming niya, ginpayag na sa kanginan, ti pargas ka mo kaya limod kang pumuluyo. Tiks lang ka mo kung ano ang inyong mga gusto palintod niya ka naman. Ay, mana mo, hindi tamon gid ka estranghero, hindi. Una-una, hindi takang kilala kay ikaw kilala mo? Ay, hindi kita na. Kay Bautista. Pagtuna dito sa Sentro Norte, basi may sa katao, kala to. Kasi pa panawag sa Sentro Norte ito, kung may masampak ka na. May mabugno. Ay, kung isman, niya ka wow. Idinganan na Paulo Bierbi. Sample. Idinganan na. Pamanawas na sa sana. Kung sino may mabugno. May mabugno, kita mo ng record. Kung sino mabugnoon, tana yan o kung si Paulo Bier. Madaag na tana bangod sa kamas ni Loren. Pero ito ka tag sino ka kamas na ano? Ikaw ko na kang ura pa bugto mo ang endorse mo tlad. Ano nimo mo? Gapati lad kami. Sa imo kasarang kung maximize mo. Garing ang pagpati namon sala. Kang imo bartiagan bagkang galit pasantiki. Gapati kami may imo ka nami ikaw garing ti hindi mo ma-convert sa himo. Di ba? Ang ekspektasyon ka Taga-Antiki partner daw na kumbaga sa mga malaang partner na barit kong tungan dabla. Ang bakal ang ekspektasyon da banget pandemya ka partner. Dapat kaya may mga tupad padaan partner duli bakal patudaan partner mabulig sa mga wara partner. Kaya nagigwa partner dadi. Mo nga ni. Nami natin na partner daw buro lang sa politika partner. At least may mga ideya tanda partner ka natin. Raptar na ko balita sa din lang ulit. Ay kita tanda partner kinatawan man natin ang limog kang pumuluyo partner tanda. Amo ri awat Bautista lang nga nagwa partner. Kaya nga maskin kung ano man niya kaduro ang kilala pa ninyo ra. Siguro maglagan si SB July di makutak pero kung lisman niya sa Kulasi daw para si SB July kay Bautista. Kultura lang ti kwarta. Bangad nga mo kanila partner ay ang partner. Totoo ka na maglansar ka kung lisman kung may kwarta lang. Bahala sus. May tindag ti mo Kulasi kumparar kay
Ligarda eh. Kag ang kulasi partner sa akin nang pag-analisar partner sa pira ka tuig dekada rin partner upisa ka nakamaan ko magboto partner kag nakinsindi ko tawag ng politika. Tamaan ka active partner sa butuway ang partner. Ang kulasi niyo partner. Maskin dalagan ka dyan ka SP partner, taga kulasi ka partner, sigurado ta na kamo nga taga kulasi surun danay kamo partner. Hindi kita na magwa ang ibang banwa dyan partner. Kung sakto. si Mio kato kauna nagdalagan daw number 1 ninunong aluipan kanday wiki nga partner halos 50% buol na partner kang buto kang kulasinyo maskin ano pagkakontranay partner sa kabiyak na partido partner Nga ada mga prinsipyo pa kay. grabe ang bilip ko diya amo yang maskin ano matabo maskin ano natin ka ano ang kulasi partner ang kulasinyo partner mahal ang posibilidad na partner sa kayangaw nga bro bahal gid ang dalaganan nga padaog ni Paulo Pierre maskin magwa pa sa uli pustaanay partner Javier takan ano partner Aposta ka? Aposta ka gid sa Javier gid? Javier Kaga kung ka mamata na. Wapo ulit na si Paulo pa kung parar kay Ako na nga ano partner ang mga pasada natin partner no. Sa mga diplomati naman nga ora ko madayon kaya ang promo naman ano, dugangan lamang naman to sa sunod. Dito naman kami Imo naman ko 40. Sa sunod pa dola nga tapay. Imo 40. Ay may ganira. Yan ang tanang ka-text sa to maubos gid. Dalos kamo nga nag-text ya mauubos gid kamo. Para pabor man niya sa may taga Antiquinho kag Kulasinyo, labi na din sa Kulasinyo, nga nagtao kami idea kung sino ang dapat ninyong butuon. Bukat ko na Javier ako, masunod ka mo ay Javier man. Hindi. Nakulat ako nga Javier ko. Idea lang. Na kung sino dapat nyo butuon. Si Bautista yan nga, bukat taga Antiki, gid nga wala gid yan nagtinera sa Antiki. O kung nang tumandat gid nga Antiki nyo, ang dapat nyo butuon. O kung sa gobernador ninyo, pili makan ninyo, ayaman mayor na nawrat kontra. So, sa vice mayor ka na, kung si Wakoy may kontra sa Pirakadlaw, wala natin naman eh. Pili ka mo man kang kung sino dapat ninyo nga butuhon. Aman niya na, commitment naman kaya. Wala pa man kami kitanay ni Paulo Javier. So, pamilya na naman nga halos nga no, Javier Bidman na taman nga ikaw na. Sikat Jimmy ito, mabir man tanah ko no, Tim. Urar tanah man tunan ko no, mga nagdaag ibang ibang lugar. Malain. Dapat kunod si Paulo ya partner nga dapat kung magpatawag din sa klase partner mawon na kita mga agad kang gutom man ika mga lugar man sa Javier partner. Kung sino man willing Javier ang tanaeng daron natin partner dapat natin sa may gobernador. Kung ang gobernador mo tanga butuhon sino. Hindi naman manguntra kay Dodo na basta Javier tamon lang amo lang rat naman. Di man naman manguntra kay Delisio ay ti amon na. Basta Javier tamon lang amo lang rat naman. Basta si Paulo naging kontra na lang tanang Ligarda ay tamat tanang kontras kadyaw mult na ran. Amo lang rat naman niya. Bakit di mo sulhan di mo sin milyones manang laban ka pa sa padaog. Ode. Ay. Nano, na ubos na time na sa yung pitik politika nga analysis daw. Di mo ang satellite kung magpatakad ka mo ka satellite para sinaw sa TV nyo, diyan ka magto sa may atubang kang Palawan Punsyap diyan sa iwi ho. Kagang Mersan Paul Internet Cafe sa atubang ang Shiny Star. Ang services kino-offer PC rental photocopy and kuning scanning laminate abay magpa-ID. Jimar Tibals Lechon Manok and Concrete Products diyan sa Punta Tolay. Kung bakal ka mo ka bangko nga siminto, lamisa nga siminto, abay ang barbecue limpo kag lechon manok na yan nga magtugid. Sinang Susan Tamba, Stronghold Insurance Company, kung si branch niya, nga nga gina-introduce kaninyo, Stronghold. Kung mag-insured mo ka, ano man i-insured nyo, Stronghold Insurance Company ang tunan nyo. Dodoy Li Bakery, Dodoy Li Pizza, Dodoy Li Restaurant. Sa unahan, public market kang si Baste. Ang tunay lang si si Christopher Barona, bata ni former Mayor Banto Barona. Gabaligyan man niya construction materials, hardware items kompleto kang barato, kag tamborong. Na si Kapitan Victor Sorilla, Kapapier man timo kap.
gakoon dyan sa mga pumuloyo, mga kabiyanan na panglimpyo ta agad hindi ta matapikan kang mga balatian. Oras ba sa pagrangat? Alas 8:33. Nasobrahan na kami sa oras ba? Ginapasalamatan naman ang sponsor naman kaya nga adlaw, no? Si Jojo Escape Division, Jojo Lumugdang Rivera, Vice President Ariel Pokpok Diboco, limog kang pumuluyo kag barangay kam na kapitanis ang ginadara sa konsiyo, Isbi Lirma Salazar, no? Nga limog man kang kababainhan ang anang ginadara sa konsiyo, kag imaw man si barangay kapitan Luciliac kang Kamansian, ang matandes nga barangay kapitan kang Kamansian, ang nang ginaayo sa barangay Kamansian hiriupong para sa padayon kapag ugwad kang anang barangay, kag kay mi gubot-bot man nga labado nga nagapangabay ang chief kang MDR mo Tibyaw nga pirmi kamo suksukit kang inyong mas para nga marayo kamo sa COVID. Kay Migunil dyan, shout out kay Migunil na sa kayaw rakabot ng pandesal. Mumunin ka kabaras kag silinto. Basi sa sunod, may pandesal rin to kaming mabaton niya sa may radyo natin. Sa mga listeners naman, puro buhinin na niya na nga. Para mati. Puro buhinin dyan yung namisya mo sa nga baras. Tiuraran at tahon. Kapapati, niya permi. Man mga listeners, rimauliwat kita sa sunod nga Sabado, alas 6 tiaga sa alas 8:30. Dito lang naman idugang lamang ang amon preview bangid nga na-direct kami. Bangid nga daw bilog rin to na nga dapat na puro politika rin gini. Parte tanan kay Javier Cadiao kag ano. Kamo lang binag-binag kun bala ang amon ginambal, amon analisis. May posibilidad nga matabo di sa Banwa kang Kulasi kag Bilog probinsya kang Antique. Sa mga tinawod-dudod kun napatian man ninyo analisis na kanyaman. Sa tinawod ni Javier, tinawod man ni Bautista. Ya tanan mga analisis ya kamo rin sulbar paano ninyo ran isulbaran na analisis aman kun ano blaya katuod may matabo ayan niya may posibilidad. Kag parata ka naman may posibilidad sa aman nga teorya ni partner Romeng may posibilidad nga mo yung matabo sa Banwa kag probinsya kang Antique ang Butuay matabo. Ate, sino ngaran mo gani? Si farmer, si partner niya Bubit sa Kanginan, no? Nagapaslamat sa pag-imaw niyo gidya kanaman kay partner Romeng kay Lulutasyo. Durugin nga salamat. Nagirimaw liwat kita maskin kada sa Madula kita mag-iri. Ako yung Sarmiento, yung salamat yan sa iyo pagpamati miyad nga aga Antique. Influence tao ka to umamaw mo to. Rakit. Si Man sana si Susi, ano Paulo tara? Si Grito laran Paulo tara.